Katoy, Ang tima katoy. na, ang tima na, ang tima. Kamatudan niya nga pare, ni biya sa kamaturan. Ah. Pero ako mo specific ko nga Kamu pare ba may, nasa kamu may sawot, kamu may bala dyan. Ako ay ako ang director, magpatunga lagi ko niya. Kay ganina sa nagbibati ganina ko kadabantay mo sa dibati ganina bira itong kami sa pabarong na itong negative siya nga iya magsapawan kay gusto mo gid mo insist yung gusto puntong wala na ko gyalaw yung objection kaya si Tamira pati sa kuha na ko inon kay nasko siya wala man ang debate kay ako ba yung gikwintro. Okay, klaro ang tema pamatudan ni Brother Dan Maasin nga ang pare ni biya sa kamaturan. Bro Dan Masin bro dok bro Dan Masin wala man bro. Naman siya, murag nilakaw sa kadot. Gusto mo niya? Tubig? Steve. Ito ba? Steve. Kaya kuya? Balik ka. Bro Mar? Oo, Bro Mar? oo. Ay, wala man. Bro Dan Masin, wala man. Adira ko. Aw. May batay pa lang, masugdan na, gabi na. Okay. Oh, sige, ito Atong kon. Bro Dan Masin, Ako ba itong rules, klaro imong tema, unsa imong tema gusto gyud. Kamatudan ko nga ang mga pare may biya sa kamatudan. Putol ka, naputol. Klaro lang. Kamatudan ko ang mga pare may biya sa kamaturan. Ang pamatudan nimo ang mga pare ni biya sa kamaturan. Okay. Ang timan ang rules ani bro. Kasi kami gusto rules i-suggest ako isip mo dito sa may ninot ani nga rules yung gusto. Bagamel. Hay. Bada. Di maklaro bro, sa bro. Patungak ka. Wala man si Bro Dan Masin. Check. Bro, guard mga isa ng Shopee mga bro. Bro Mar. Oy, oo. Klaro mga si Bro Dan Masin wala ang tingog. Mao gali. Bro Dan Masin, Bro Dan. pangita og signal sakto. Mic check. Di pa ko okay? O kana. Ah. Okay na, pag-inom na ko. Gina. Padunggan niyo bro, padunggan ko. Bro Dan. Oh, magandang umaga ko. Dungog na bro, dungog ako. Okay ako, dungog ko diha. Klaro na. Okay na, bro Dan, may kami gusto rules bro, yes bro. Kaya ito na po nakikita yung mga rules niya. Kasi sa may rules yung gustuhan eh. Sa man. Isuloy, i-try na datag ng mga rules kaya itong panahon dapat nang i-modify or wala na. Diba? Sabi niya, sumunod na wala, sumunod na. Okay na. Pangitag signal bro, tarong bro, Don Masin. Tarong naman na. Sige. Bro Dan, kung bro, kiling kuwanta ka ng wala atake personal ta ka ng wala ta dapat wala adominem kategorikal ka pangutana kinahanglan yun kategorikal lang sa ang tubag. Oo. Tapos dili na to i-allow ang out of topic bitaw bro. O kung objection gali bro, kinahanglan nga to iagi sa moderator. Dili bitaw objection Mr. Moderator, isa lang yaw dili na pwede.
objection moderator dahil ato ipatingog ang object dahil kung napoy counter ato kiter o ato ikuha ng decision sa moderator. Tapos kuan kinanglan nga kuan usa pa may rules sabak ini sa mong balay bro. Usa pa kay nito idugang rules ni bro. Unsa man? Ronald. Ay, dito na ko nagibot ko. May bumbong wala, may bumbong. Dahil atong iyala ang pangutana bro, atong iyala ang pangutana bro, basta related lang sa topic ha. Oo. Ronald, Oo. bro, atong iyala ang pangutana basta related sa tema. Tapos kung ano na yung pangutana nga dili hawam sa tema, pwede mo object ang motivators. Ana ra din kita ako na mo decide kung i-allow ba na to ang pangutana o dili. Basta related ha. Tapos Related. kung niyo Pag may nga Okay. related, at least konektado ha. already tema. Oh, pwede. Ako lang suggestion sa nga pwede mo naimudugang kanang trolls bro dapat kanang kung mo gusto idugang pwede to idugang pero ako lang yung nga mo respeto ra sa moderator ha, kay basig para sa ganina mga suko si Tatay Mirana kay di ko nang wa sa ginasa kong hukom isip moderator. Sige, bro. Nanmasin, Okay. bro. Oh, Wala mo ko timekeeper dre bro. ikaw lang eh. Wa ko timekeeper, wa ko lang cellphone dre bro. Igor ako mag-repair inyo ani dre. Kuan na lang, unsa ba karon? 9:13, napila man ka minutes. Pila man ka minutes imong gusto, bro? Danmasin, 10 minutes lang. 7 minutes ang kuan. Hello. Mo na. Okay ra, 10 minutes Seconds ang dibag. Oh, kategori ang cross examination 7 minutes. Dayon 10 minutes na pud sa negative stand, cross examination 7 minutes. Dayon 5 minutes ang conclusion or rebuttal. Okay ra? Okay. Prodan Masin. Oh, So ba ako na sundan ampo sa tadaan. Gi, ang afirmatibo mo ampo, ikaw ampo bro. Sige, may problema. Sa ngalan sa mahanog sana kung sa Espiritu Santo, amin. Langit nun namong amahan, maayong kagabi mo diha, aniya ang imong mga anak, magatuki sa imong pulong karong adlaw, maghinatagay kami o kaalam batok sa kaigsunan nato sa Seventh-day Adventist. Now nga kaning timang tima nga among ipadayag karon daghan ang mapatinawan ani, daghan ang mahayagan sa pagabuhaton na mo tima. Hinaot nga karon gabi ang amon tang dagan sa debate, wala untay kasamok ug wala untay kagubot aron mahapsay mahuman kaning debate. Langiton amahan, kami nagapasalamat kami kanimo. Nya kanunayon ka nag-uban o gipalayo kami kanunay nimo sa mga peligro. Wala kami mabuhat kung wala ka. Kani among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bro Dan Masin. Ikaw may permitibo bro ba? oh. Okay bro. 10 minutes bro or 7 minutes pa barog. Usa man ni? Sa inyo, pero sa gusto ninyo. Ikaw lang sabot lagi igor ko mag moderator usa man pinaka-time yung gusto. Sige ka na lang siguro, bro. 7? 10 minutes, 7. Dayon, 5-5 na dayon. Sige. Okay, may gabi ka na tong tanan. Ano yan ang sabi kita karon sa usa ka nagbagabagang diskusyon tali sa mga magwawali o mga depensor sa mga kadaiyang iglesia. Nasa pikas atong affirmative side si Brother Dan Masin, membro sa media, bagitang depensor ni siya sa Seventh-day Adventist, o ang negative side usapod ni ka Catholic Faith Defender o usapod ni siya sa mga depensor sa simbahang Katoliko, si Brother Mars Bisolosa.
O karon ako na si Jomel Valoria, isip moderator karon. Ako yung modala ni isip repere aron mapsay ang diskusyon isig nga mga magtotoo apan karon batok to dili personal. Kini nga diskusyon, friendly diskusyon nga mo pagaymon karon og atong afirmatibo si Brother Dalmasin. Bro Dalmasin, andam na ba ka bro kay ako nang ihatag nimo ang oras sa imong pagpapatputod sa imong tema. Andam na kayo? Ang pare may sa kabatuuran mo ba to bro? Oo, ang mga pare, may biya ka mo to. Okay. Kung ang oras bro dan alas 9:17 magsugod imong time kung ikaw mo sugod na pod og pabarog. Sige, go. Pwede ko minuto? 10. 10 minutes. Okay, sabi na ko bro. Sige. Mayong sabihin ka ng tuntunan, mga igalang mga igsoon. I-post lang buong oras nga mo, maputol ako ang audio or mag-copy ko kay para nga nindot gid ba ang ato ang kuan diskusyon. So, kay bao naman mo mga igsoon na naay mga hagit to ang mga Roman Catholic no nagsugod kini nga hagit mga igsoon sa time nga gikontakta ni Bro Stalwart aron sa mahitabong debate dito sa Cebu niadtong February 2 nya tungod kay nata sa kahimtang nga kinahanglan nato unahon ang ministry no dinhi sa tuang area wa dayon pagadto dito unya diya sa nga mga hadlok lahat dili Dito na. dito ni nagsugod mga igsoon sa bagay nga ako ning post og mga tema nga angay proposition sa mga CFD ngadto sa mga CFD. O usa sa akong gi-post dito nga tema nga pamatud-an ako ang mga pari mibiya sa kamatuoran og daghan ang decided nga mo supak no nining timaha. Apan sa nini si brother ang last no si brother Marbones mabalik karon mo kaigsuonan nga ang kini ang dinalian na ni kay dakontakanay pod mirong Stalwart kay si Paul Alima nang itagbikil na pod murag digid ni siya kasukulon sa kuha ni si Paul Alima. Oo, nahadlok naman yung tawanan sa kuha mo sukol kay nangita magbikil na pod. So karon kay diya naman gyud mi diri sa live unya iya naman gyud kong gitininuod ani nga mosukol gyud sa kuha pero nakunauna ako ngano misukol man siya. Okay. Kining akong tema mga kahigalaan bisan pagpiyungan ni madaog naman lang gyud ko ani. Kay mabasa ko sa Biblia nga ang mga pare may biya sa kamaturan. Nya bisag piyungan ako ni madaog naman lang gyud ko ani unya nga nang misukol ni siya. Naguna-una siya siguro nga ako kay bao kung unsay daganan na ninyang argumento. Tanawa ba? Kay kini nga kung kadbang mudagan ni siyang Kristo ron. Tayo bisa pangutana niya, dagan ni siyang Kristo. Mutana siya Kristo pare dili. Ano na siya? Pero timan nga akong tema bisag piyungan ako ni, daog na ko anay kay mabasa was Biblia nga ang mga pare may biya sa kamaturan. O klaro nga akong tema nga pamatud-an mga higala ha. Ang tema nga akong pamatudan, hinaoton ta, gisabot mo doon taning Marboris para nga di siya magbuhat sa iyang gitayan ba. Ang akong pamatudan, ang mga pare may biya sa kamatuoran. O niya, unsa man ang nganong kana man atong gipamatudan. Una, mabasa sa Biblia. Nga ang mga pare may biya sa kamatuoran. Matod pa sa Malakyas iya nang hinaoton ta nga iya gining gibasa pagbalik-balik ba unya mangita gid siya kanang pinakagahi gid nga pangutana nining Malakyas 2:8 ya kanang pangutana nga digid na ako matubag ba dinhi sa Malakyas 2:8 kay mao na gud siya gasa nako basahon matod ka dinhi apan kamo nga mga pari
may biya sa kamaturan. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. So, wa na. Klaro na kayo mga igalag mga igsoon nga mabasa mo lagi bisag tiyungan. Nga ang tema mabasa kayo ang mga pari may biyaya sa kamaturan. O gusto ko nga tandaan yun ang Marburis. Nga ang akong tema nga gipamatud-an ang mga pari may biya sa kamaturan. Basig mangutanam ni siya ron sa katlong. Mangutanam gini siya kay Kristo kung pari ba si Kristo? O dili, di naman na siya magdagan ro, di naman na siya magtuyok-tuyok sa iyong argumento. Pero hinaot lang nga, nakasabot ka sa akong tema, Marburis. Nga, ang akong gipamatud-an nga ang mga pari may biya sa kamaturan. Unsa man ang kamaturan? Matod ka sa Juan 17:17. Ang pulong sa Dios mo ang kamaturan. Di atong basahon ba? Juan 17:17. Juan 17:17. Pila nga minuto, bro? Kaya ako rin ang gilingaw-lingaw ni akong katbang si Marburis. Juan 17:17. Matod pa din, he. Napakaigos pa. 5 minutes pa. Balaan 5 minutes. ang imong pulong mao ang kamaturan. Padayon bro. Padayon ako bro, nagpadayon ako ha. Balaanon mo sila sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Mauna di ay ang kamaturan, nagibiyaan sa mga pari. Ang pulong sa Ginoo. Mutanan ni Siron nga, unsa man nga pulong nga, nanatay prepara nga tubag anak. Kung unsa man nga pulong sa Ginoo ang ilang gibiyaan, ikaduha nga kamaturan. Diya mabasa sa Salmo 119 versikulo 42. Ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong na walay katapusan. Ang imong kasubuan mao ang kamaturan. Ang kasubuan sa Dios mao ang kamaturan. Ang mga pari mindiya sa kamaturan. Na kayo, mabasa pa sa Juan, mabasa pa sa Malakias Kapitulo versikulo 8. Di kayo ito maglip ni mga igalang mga igsoon, abot lang akong kaatbang. Hinayak man siya. Upat niya katima mga igsoon ko ang gilatag. Upat to katima. Pero mao giniiyahan gihingabot nga suklan. Ngano ka bro Jomel? Okay, basta ako naglatag tima. Siya ginay mag-set sa ako Pero naining upat ka tima nga akong gilatag, nagpakahilom ro gid si Bro Jomel. Murag naghibaw na gid siya nga wagi daganan sila ni. Pero kay naamay nangusog. Sabi ko ron niya nagjok-jok ra ko. Matod pa din ning Ajab tra. Presumption raman ng imo Mr. Masin. Ito pa lang nag-istorya, wala pa yung nahitabo nga debate. Hindi na matabong presumption nagsoon. Wala, pagibasa. Pagkaklaro na pagibasa. Ngayon yung presumption, wala kay evidence, wala kay nabasa. Nga kaya ko nakabasa mo na. Hindi na presumption. Nabasa man. So, Last 2 minutes bro, last 2 minutes. 2 minutes. At magkaha kay aside sa yung pagkatanan kung si Kristo ba pare o dili. Kinsa pa ng mga parian na iyang i-mention diha nga ipangutana sa kuha. Unsa pa kaya gusto ipangutana ni sa kuha kay nabasa naman sa Biblia. Pare, libiya sa kamaturan. Dito ko lang sabi na basa pa Ako yung Mr. Moderator kay excited na ko maminaw sa mga pangutana ni Bro Mar unya. Excited na po kung utubag ba. I-wave na lang ako Mr. Moderator. Okay. Mga kaigsunan na human na yan ang i-wave ang time ni Mr. Jan Masin ang team na to sa 7th Day Adventist. O karon ano yan na punta karon sa panahon
sa cross-examination sa pagpangutana sa atong negative side. Brother Mar Boris. Ato sa shout out sila ni Ajab Trust, Joel Felinio Balabag. Good luck sa inyo. Shout out sa tanang mga viewers sa di karon. Negative side, andam na ba ka sa pagpangutana, bro? Yes bro, andam na bro. Okay, natay oras alas 9:26. Tapos magsugod imong time kung ikaw magsugod sa pagpangutana. Sige bro, pangutana bro. Okay, so ang tema pamatud-an nga ang mga pari ni biya sa kamaturan. So pag ingon mga pari, this is a general term speaking. Sudot pasabot tanang pari karon kung doon na gali usa ka pari nga wa ni biya ani, impas gyud ning tao. Wa gyud na pamatud. Akong una, imo ba baning barugan ang imong tema, yes or no? Oo. Dili na kinahanglan barugan, kinagbarog naman na. Okay. Okay, sunod pangutahan na bro. Nasayod ba ka sa imong tema? Yes or no? Sayod kayo, basa man sa Biblia. Okay, nabasa sa Biblia. So salamat. Kaning mga pari nga ni biya dire, unsa mga klase ni nga pari pari sa kuan ganing Dominguista or pari sa Sabadista? Pari na sa Dominguista, apil ang pari diha sa mga Dominguista nga nibiya sa kamatuoran o niyan ang panahon na mga pari po na mga Hudyo kaya kapanahonan. Pero napil diha ang mga Dominguista kay may mga pari man po nga sa Dominguista nga nibiya sa kamatuoran. Okay, nibasa ka sa Malakias Kapitulo 2 versikulo 8, doon na ba Dominganis doon na ba mga sandikipir ana? Yes or no? Ay sa wala imong tingog bro. Pangutana balik ko na nawala imong tingog nawala. Sige bro, pangutana. Okay, salamat. Akong sul pangutana kanang gibanggit nimo nga nibiya sa kamaturan kanang pari diha sa Malakias Kapitulo 2 versikulo 8. Doon na ba pari nga sandikipir dra? Yes or no? Sa pagsulat wala pa pero ang gisulat diha na dili lang nalangkob ni anang panahona. Nalangkob ginahangtod sa atong kapanahonan kay karon sa atong kapanahonan doon na may mga pare nga nibiya sa kamatuoran. Mana nga naapil sila ni ana kay hinumdumi nga ang Biblia gisulat na ang mga nasulat sa Biblia gisulat na aron sa pagpahimangno or pagpahibalo kanato sa atong kapanahonan nga related sa atong kapanahonan karon. Kay unang Pedro ikaduhang Timoteo 3:16 ang balang kasulatan gibugna sa Dios sa pagtudlo sa pagsadno sa pagsaway og related gina kay hasta karon na may mga pare ini bias kamaturan. Next question. Okay, so niingon ka nga apil ang Domingo dira. Sunod daw ang pangutana. Ang mga apostoles pare man una nipahulay man sila sa adlawng Domingo. O yun ka, appeal sila na, yes or no? Objection, Mr. Moderator. Ang pangutana sa ako ang katbang is a fallacy of presumption. Wala. Debatable pa, Mr. Moderator, kung ang mga pare nagpahulay ba sa adlong Domingo or Dominguista ba sila o di. Okay, count. Objection mo asa nga. Bosay unsay objection. Wala yung tingog isa. Sige daw, unsay objection mo bro Mar. Okay, counter objection. Nitubag man siya Sige. nga appeal ang mga pare sa Dominguista na or mga Sunday keeper. Muna nga ako sang related to their answer ang akong pangutana. Kay ang mga apostoles pare unang ilang pahulay is Domingo. Apil bang mga apostoles kay sumala niya ang apil ang mga pare nga Domingo Sunday keeper maglison man tag kaning Dominganista Sunday keeper na lang kay matud niya apil ang mga paring Sunday keeper. Una ang mga apostoles Sunday keeper man na sila. Malakias sa Mateo 28:1 ngadto sa 19 nipahulay gid sila og sa Juan 20:19 nipahulay gid sila sa Domingo. Ang pangutana, appeal ba sila na? Yes or no? Kay mga pari man to sila. Okay, moderator's time ta. Madunggan ko? Yes, bro. Madunggan ba ko? Hello? Yes, bro. Lunggan ka, bro.
Wala signal bro. Sa bro, decision mo ako. Before ka mo decision, Mr. Moderator, point of clarification lang sa ang akong katbang wala naman siya nihatag og counter objection. Instead ni explain man siya Counter man to. Counter gali. Explain. Unsa man yung counter? Explain man na. No, that is not counter objection. Mutawag gani kag counter objection, nagpasabot na siya nga ang imong gipangutana it is relevant or related. Dili ka kinahanglan mag-explain ni ana nganong ni counter ka. Gamit ka So, counter objection ko bra, klaro akong counter objection nga niangkon man siya nga apel ang mga paring duming Sunday Keeper da. Unya muna Decision ako. sige Decision bro. ako. na Okay, bro. moderator. Okay. Ako decision ani bro. Kuan ang yung tema man gud ang pare nga mibiyas ka maturan og mahimo mo gud siya doble ang dagas flow ani gud kay kung pabatulan ba papabatulan na po ni Bro Omar nga pare sa ang Mapostoles. Ako decision ani bro. Reconcile ang imong pangutana lang bro Omar. Reconcile lang na to bro Omar. Reconstruct. Okay. I-construct na ko. Sa tingnan ako bro, wala bro. Dili kita ko maklaro yung tingog. Dari. Okay, so i-construct na ko. Kaganin na, specific na Okay. ko ang kinsang mga pare ang nebiya. Iyaging gihurot tanan, gi-general niya tanan. So ako ang gipangutana, apil bang mga apostoles ana? Yes or no? Kaya mga apostoles pare man, yes or no? Objection, Mr. Okay, Moderator. asa bonus time. Ako klaro Ako klaro bro, ako itong gibalik ko sa pangutana god. Ang bro Dan Masin, ipatubag ka niya yes or no? Or ikaw na bahala diya bro Dan sa imong reconcile mo yung pangutana bro Dan. Pero mag-object ko, Mr. Moderator, kay ang pangutana Okay. sa ang pangutana sa katbang is a strawman fallacy. Wala gid sa akong team nga tanang mga pari biya sa kamatuoran. Ayaw niya dili niya utrohon ng akong tema, dili niya ko buhat-buhat ang istorya nga gi apil na ko tanan. Klaro na nga akong tema. Pamatudan ko nga ang mga pari biya sa kamatuoran. Ang word is mga, not all. So, klaro ha ang mga pangutanan utro ha. I-reconstruct imo ang Okay. pangutanan. Bro, Okay, bonus time, bonus time sa counter objection ko. Counter Okay, counter, objection counter. ko. Kasi Mga gali, kung i-search mo na mga, it is general speaking, mga gali. Wala man sa kabalog dictionary, sorry. Mga gali, sa atong dictionary ha, para masayod ang atong mga mananaway, ang mga gali, general speaking na, bisig asa nimo na i-search. So, mo gali nga gisulod na ko na kay general speaking man ang iyang pagkaistorya kay mga gali. Kung mga gali, general, i-search na nato na bro. Kaya paron masayod sa sentima ako. Insakto na bro. Huwag maingog mga, that is general, but Ay. not specific na tanan. Okay. Okay, reconcile my question. Reconcile. So, Okay, bonus time ta. Bonus time ta. Ano sa mo ha? Mo bitaw niya akong giingong ganina nga kinahanglan gyud nato i-reconcile ang pangutana o kinahanglan po nato isip affirmative. Kung related sa tema, ako yun ang rule sa, yun ang yun na, kung related sa topic, ako i-allow ang mga pangutana. Ako ato ginang gisabutan ganina. Una ako i-grant nga ibalik ang pangutana negative side. Bro, okay, salamat bro. Kay nidawat man siya ang mga general speaking. So, kung general speaking, apil gyud ang apostoles. Unya ang mga apostoles, mga pari man, pangutana, apil ba ang pari sa imong gimension, yes or no? Mr. Moderator, point of order. Point of order, Mr. Moderator. Ang akong objection gani ha, Mr. Moderator, napaka Sige, lumina ko. ang akong objection kagani ha, iyang pangutana fallacy, strawman fallacy. Kay ang word nako nga mga gikuha niya ang gigamit niya ang word nga mga base sa iyahang pagsabot.
dili base sa akong base sa akong explanation, dili base sa akong saysay, dili base sa ako ang arguments, ang word nga mga. Ang Counter iyang objection, bro. Paminaw Okay. sa kay kakaon pa ko Ay, ang iyang pagsabot sa akong Atong- mga nangutana manggod siya base sa ihang pagsabot sa word nga mga. Kay ug moingon ko ng word nga mga that is general, apil na tanan. Wa mo ri kasabot unsay general. Pag ingon gani nga general, ang gitunod nga referring ni anang mga referring ni anang word nga mga. Lahi ang word nga mga, lahi ang word nga all. Ingon daw kag general, that is referring ni ana nga mga tao, ni ana nga mga pari ang nakapokus, dili all. Okay, Specific. Okay, bro, bro, last time nakuha na ako. Asa nakuha na ako ha. Last na bro, counter objection bro, counter Okay, bro, counter. bro. Unang-una bro, ang ako, bro, asa nag-counter ba ko bro? Unang-una, Sige. sa imong tema, there is no subject or mga person nga imong gustong ipabot. So kung wa kay subject bro, in English term, apel gina tanan. Maliban na lang kung ga subject ka mga pare ta Hudyo. Kana, asa bro? Kay para makaruling natong kuan. Unya karon ni dawat man kag mga general gali, unsa man general? Sa ato ang pagpanabot tanan. Maliban na lang kung ang imong tema na ay subject pare sa mga Hudyo. O kana? Pare sa mga Okay, asa. Last time. Asa. Hilom sa mundo ha. Hilom sa mundo. Kira. Madunggan ko ninyo. Decide. Madunggan ko ninyo. Madunggan ko. Sis bro. Okay bro, dunggan Hello? ka bro. Okay, bro, paminaw dunggan ha. ka. Wahatan na kong desisyon aning pangutana ha. Kay kini magud ang tema god. Wala magoy naka point gyud og kinsa ning mga pareha nga ang gitum ka ang babaton ang affirmative nagpamaton nga ang mga pare bibias ka maturan mo ni tema. Walay naka-point nga pare bas Katoliko, pare bas Saudio, basta ang gipamatudan mga pare. Muna ang akong gingon sa rules ganina, isip moderator, igor-igor patungan ninyo, mo bitaw ingon ninyo nga akong nawa okay ba sa inyo ha nga i-allow na to ang pangutana nga related sa topic. Mo bitaw na ako mingon ko i-reconcile negative side ang imong pangutana o sa akong nakuha affirmative side i-allow gid ako yung pangutana affirmative kay related gid siya sa iyong tema. Hindi mo decision. Ay, Wala yung decision. Sige, balik pangutana Mr. Negative side. Okay. So, una-una, ikaw na ko, una-una, sa iyang tema, there is no subject person o subject nga mga grupo. So, kay wa man sa nag-subject, it is considered, no, kay eskwela biatag kuan, kaning eskwela biata sa high school paingon sa college, it is considered nga basta role ka nga pare apel ka sa imong tema subject karon ni angkon pug ka nga ang mga is general ang pangutana apel bang mga apostoles kay ang mga apostoles pare yes or no. matubag. Hindi Asa- sila apil sa akong gipamatod-an kay nga akong gipamatod-an kadtong mga nidiya. Tama na, wala man ang gipamatod-an akong wala nidiya. Kadtong mga nidiya, mga na akong gipamatod-an so wala napil ang mga apostoles. Ang apil diha Next question. Okay, next question. Apel ba si Kristo ana? Sa pagka-pangulong pare niya, apel ba si Kristo ana? Yes or no? tubag pa ko Mr. Moderator. Time na bro, 30 seconds na bro. Tapos ka sa day. Sige, next question na. Okay, sa balik pa. Next question na ta, Mr. Negative side. Go. Okay, reconcile akong kwan. Kay pag makapangmatuod ko nga dunay pare nga wa ni biya bungkag kay mutima ang pangutana. Doon na may pare nga wa ni biya, yes or no? No, dili na mao akong tema. Ang akong tema ang nibiya, dili ang wala mo biya. Mao gani gingnan ta ka nga. Sabta akong tema. Kaya pag Objection bro. My question is Okay, relevant to their Yes, My sa question- other side. Stop sa bro Mara, stop siya. Unsa man ang imong objection sa iyang tubag? Paminaw na ko, sige. Negative. Unsa yung objection mo negative? Wala man. wala man. Hello. Negative side. Unsa man yung objection kay maminaw ko kay kung may counter, ako po paminaw ng counter. Negative side unsa yung objection?
Nawala man. Nawala man. Siya sa signal, wala ang signal bitaw ni Bro Mar. Ako okay ko bro. Okay ko. Okay na, sige. Bro, Okay, Mar, salamat. negative side, nasa negative side. Nama kay objection, ako kang paminawon kay burag na counter ani karon unsa man imong objection? Wala na po. Bro Dan, wala man siya Bro Dan. Abot na rin Bro Dan, are you okay pa? Bisik pa galito. Oo ba? Ay sa Bro Mar, balik sa Bro Mar, kay dili na mo madunggan imong tingog Bro. Nawala ka Bro Mar. Balik imong objection Bro. Ay si Wala ka daw imong tingog Bro Mar. ah, Imong signal siya. Ako imong pagkinasignan diha. ako may nawala Signal, bro. Nawala imong signal Bro. Wala dili na ako madunggan imong tingog. Sige, balik. Ako may Unsa nawala. objection mo? Objection. Oh, objection daw nimo bro. Dan Masen, unsay mo objection? Ikaw Bro, ikaw Bro Mar, ikaw kay wala na ko nadunggan imong tingog. Ay, kaya na. So, ako, wala mo ko nag-objection bro. Siya may, si Dan Masen man ang nag-object. Doon sa siya. Sige, ikaw man, unsa objection mo Bro? Sa iyang tubag, unsa objection mo sa iyang tubag? Oh, si Dan Masen may objection. Akong pangutana, Ah. Nawala. Moderator. Paano? Doon na- Moderator. Bro Mar. oh, Pwede sa oh. Bro Mar. May object ka sa iyang tubag Bro. May object ka sa wala, tubag wala. kanina. Wala ko ni-object. Siya ang ni-object bro. Nangutana ko, siya may ni-object. Wala ko ni-object. Akong pangutana bro. Kay matod niya. Ate balik mo tali, ate balik mo kay Bro. Putol-putol man Bro, putol-putol Bro. Wala ko ni-object bro. Si Dan Masen ang ni-object. Okay. Ako na ito. Karon. Naundan na akong tubag. Kaya music siya. Kunya ka rin. Ito na Lagi kabantay ko. Nakadungog ko nilalagay. Ibalik lang pangutana Bro para tubagon ni Brother Masit. Oh, Bro, balik karon na. pangutana Bro. Okay, ang pangutana, ang pangutana balik, iyang tema is general speaking, tanan. Karon, pamatud-an ako, nga bisan usa lang ka pare, nga wala ni biya bungkag niyang tema. Ang pangutana, do na ba'y pare, nga wa ni biya, yes or no? Tubag lagi, no. Kaya wala lagi ko nagpamatuod sa mga wala ni Bea. Ang akong gipamatudan katong ni Bea sa kamaturan. Objection bro, objection. My question is relevant. Okay, objection Bro. Akong pangutana, klaro og tinaw. Duna ba karon nga akong pangutana karon kung mapamatud-an nako nga duna gali pare nga wala ni biya sa kamaturan ang iyang tema bungkag kayo ang pangutana ang kunon ba niya nga dunay pare nga wa ni biya, yes or no? Okay, ako na ni mo Bro, nanay pare. Ay, buto to time sa ta Bro ha. Ang iya pangutana Bro. Uyon mo daw ka Bro, nanay pare nga wag biya Bro, uyon mo daw ka dili. Tubag Bro. Mr. Moderator, klarohon ako ha. Dili na objection. Buingon ka ng objection, una, mores lang kag objection, una kung wala gitubag sa kategorikal. Ikaduha, kung dunay rules nga gilabag. Ikatulo, kung dili related ang iyahang tubag sa imong pangutana. Maunay pamaagi nga mores ka og objection. Dili pwede nga mores kag objection niya utrohon nimo imong pangutana. Dili na objection, Mr. Moderator. Putol-putol Okay, bro, bro. putol-putol. Putol-putol man ko lang tingog na to. Dili kita magkasinabot Bro kay putol-putol Bro. Kung tingog Bro, di ka na madungog. Aso nito, Kasi ano kag sa may Bro, Bro. tubag siya, bro, klaro ka bro, Jomel, klaro ka sako si bro. Ditubag siya no? Asya kay mi kuan siya, wala siya mi kuan. Kay relevant lagi daw sa tong gingon niya grade. Dito na. Pangit yung signal mo problema Sige, ni sige. Murag nadunggan ako nga nitubag siya no. Oh, Sige. Sige, next question na. Sumala sa imong tubagan no nga imong gipamatuod nga ang ang kadyot lang. pangutana nako ganina is Mr. do na Moderator, bay pa Mr. Moderator, kadyot lang. Kadyot lang, Mr. Moderator. Sige, Nakadungog man sige yan. Bro,
nakadungog man dahil siya nga nitubag ko sa categorical nganong ning object man siya asa man dapit sa Bro, wala na ako naklaro. Ang una ni mong tubag, pasensya na kay wala na ako naklaro. Putol-putol ka. Pangitag signal tarong. Ako pa'y putol-putol nga ikaw ra may gawala-wala diha. Ako na wala-wala Di, bro. di, pamina sa mga. Bro, wala kamong dua bro, wala yung jud mo bro. Sige bro, piyong ko rin paminog ayo kay wala mo dua usahay. Sige daw karon bro, okay na karon. Okay. So, ang pangutana ganin na doon na ba'y mga pari nga wa nibiya sa kamaturan ang yan tubag no. So, iyang gipahayag karon nga tanan pari gayod nibiya sa kamaturan. So kay imo man pahayag nga ang imo man tubag sa primero na pangutana no. So imong gi-consider nga tanan. So uyunan ba nimo nga si Kristo ug ang mga apostoles nibiya sa kamaturan? Yes or no? Moderator, objection. Objection. Sige, objection mo bro. Mao bitaw Sige, Mr. bro. Moderator na before unta siya ning object ganiha gipahuman niya akong tubag kay tanawa ba naghimo na pud siya palasi nga pangutana. Iya na pong giutro ang ako ang tubag, iya na pong gi-misinterpret ang akong tubag. Nga wa nagbase sa ako sa akong explanation. Mao gani na nga mo object ka, klaro na to kung objection magyud na. Mao lang na ako Counter. Counter objection bro. Ato sa counter bro, sa counter Oh, bro. bro. Ang akong pangutana ginan paro kayo una. Ang pangutana duna bay nibiya nga mga pare? Aduna bay wala nibiya nga mga pare? Ningon siya no. So kung ning tubag siya no, di pasabot nga tanan pare gid nibiya. So that's why ni counter ni paluap ko pangutana so uyunan ba nimo kay ang imo mang tubag kay no so but pasabot nibiya gid ang tanan pare. So akong counter niya bro. Uyunan ba nimo si Kristo kag mga apostoles nibiya sa kamaturan? Yes or no? Kana lang. Easy. Ano di ba natubagon? Okay. Ala mo maklaro kung tingog mo decision ako. Alam Okay, ko na okay, siya. Wala yung problema sa topic lagi kay ayong topic lagi. Ato sa catering fallacy ni Mr. Affirmative side. Pwede man mo i-cater sa ko affirmative kung sa fallacy god. Ako mag-moderation ka. Ako mag-yung moderator. Ako mag-moderation sa fallacy. Para siya usa ba na lima ba na siya assumption. Dili ako sa ikuan ana ba ato iklaro magulo mo bitan akong giingon kanina sa inyo ha kung okay ra ba sa inyo ang related nga pangutana kini magud nga pangutana magud sa atong negative side is pari man gyami quote magusag pari bro nga related po si imong tema mo bitaw ko isibili ko magbayas Dia bro. ako gid muna ako sa pinulang ipa ako yalo gid ako ang pangutana unta ni negative pa ni Bro Jamel. okay Bro Jamel. Dia ha. okay bro sige bro Wala ko ni object sa rason nga ang iyang pangutana dili related sa tema. Sabto nimo akong pangutana ha. Akong objection ha. Wala ko ni object tungod kay ang iyang pangutana dili related sa tema. Dili na mao akong objection. Ang akong objection ang iyang pangutana although related sa tema pero palasyos. Unsa nga fallacy iyang gibuhat? That is a straw man fallacy. Kay ang iyang interpretation sa word nga mga is tanan. Which is dili mao ang naa sa akong tema. Dili tanan. Objection, Mr. Counter objection. Ato sa papadaan si affirmative bro. Okay, Sige bro, taga pangutanan ako, object na lang, di tayo maumalan eh. Okay, ay sa bro man, dili na ta magkuano ka ng komento bro kay ako bro naning kamot ko dre bro nga mapapisa na to yung debate. Sige, bro, sige, bro. Side yung maminaw ko. Maminaw lagi ko sa yung side ko. Ako maminaw lagi ko sa yung duha. Sige, palayo sa bro Dan Masih para ko makuha bro tayo yung punto bro Dan. Bro Dan, palayo bro Dan. Nawala ko si bro Dan Masih no. O ako lang piniwala. Okay ka bro, sulod ka bro. Bro Dan. Bro. Okay bro, palayo bro. Sapi ko bro, gihapon? Klaro na bro, clear na bro, klaro na. Minaw ko bro. Sige bro, palayo bro. Kaya bro, wala, hurot itong tayo maniba. Sige. Abtay na galaon na karon sige na tag-objection. Sige bro. Ay sa bro, para to sa bro Dan Masih. Wala din ako na kuanday, wala na ako na mute, sorry.
Sige. Palayong bro, Dan Masin bro, palayong Dili bro. ko madungog. Unsa man dili ko madungog? Klaro na, maklaro na. Klaro na ko. Ha. Kana bro. Palayong bro. Ang iyang interpretation gikuha ra man na yan sa ChatGPT. Ang iyang interpretation gikuha ra man na sa ChatGPT. O di apod ang counter ni ChatGPT ha. Gipangutana nako si ChatGPT. Ipangutana nako sa ChatGPT ha, kay hilig man ni sila ChatGPT. Pangutana nako ha. Pag sinabi bang mga pari may biya sa kamatuoran, ibig bang sabihin nito lahat na ng mga pari ang tinutukoy? Ang sagot, hindi otomatiko. Ang parilalang mga pari may biya sa kamatuoran ay karaniwang nangangahulugang may mga pari plural na tumalikod sa katotohanan. Pero hindi ito otomatikong ibig sabihin na bawat pari ng walang eksepsyon ay ganon. Makasabot siya na, wala? Okay, unsa man? Umana ka bro Dan? Waguro kasabot kay Ayaw dili ato asa mo this time ta dili na to Tagalog mo objection ta dili na to Tagalog ka ng komentaryo ka murag makaatake sa pikas both side muna ako ginabadlog ito mundo dili na to na ialaw. Mauna Mr. Moderator nga niingon ko nga ang iyang pangutana is astroman. Tungod kay nangutana siya based sa iyang kaugalingong pagsabot sa word nga mga dili base sa ako ang stud or sa ako ang tima nga gipamatud-an. Moingon siya kay word man ni nga mga bot ipasabot tanan na nga mga pari. Wa ko nagsulti ni ana. Iyang premise is base sa iyang kaugalingong interpretation. That's why niyon ko nga strawman. Wala ko ni object tungod kay not related sa tema. Ni object ko kay iyang tima pala. Okay, nakuha na nako ha. Ako madunggan ko yung duha. Madunggan ko kay mo desisyon ako. Sige. Madunggan ko. Ana man na siya ako lang. Si Bro Dan Masin na siya punto nga kanang nga dili tanan automatic tanan na pero ang kining word nga mga magud bro mga pari ang gitubok sa imong tema magud ato idugtong sa imong tema mga pari magud ang bot pasabot. Paminaw ta punto si Bro Dan Masin nga kanang word mga dili tibo nang tibo tanan yun. Pero pod makapunto magyapon kay pare mikot magusag pare pod nga mga apostolis pare mga ano ba iyang gipangkot nga pare sa pa kay kining word nga pare makakunik mo ng related na gyapon lagi bro. Puros mo na punto ani. Muna ako isip moderator bro. Ako gyud cater sabi na sa bro pamina sa lagi mo. Ako i-cater gyud ang pangutana related gyud siya dili gid na to munang basta na word nga pare sa pangutana ako ginang i-allow ang pangutanag yung affirmative. Bro Jamel, Mr. Moderator, ingon ani ha, wala lagi ko may object tungod kay dili related. Related ang iyang pangutana kay bahin sa mga pare. Ang akong objection, may object ko kay iyang related man dai. Paminaw ba? Ang iyang pangutana fallacy. Paminaw ha, fallacy. So sa ato pa, isip moderator, ang imong dapat nga i-desisyon ni ana is i-reconstruct niya ang iyang pangutana nga dili mahimong fallacy. Wa ko ning ingon nga dili na ipangutana. Dapat kay moderator ka i-construct niya nga dili mahimong fallacy. Okay, model this time. Ako lang nang gibuhat ganina. Sa wala ba mo nagginani karon, ako lang nagginani i-reconcile o reconstruct ang pangutana. No, bitaw na karon nga unta ako isip moderator, ako ra hanyo ninyo nga. Ako ra ipatuman kung unsay insakto ani karon. Ang iyang gibuhat Mr. Moderator, wala niya Bro, patubag na sa bro. Dili naman sa motubag sa balag, di sa motubag mo. Ako na lang giwib. Imo siyang gitugutan nga ipadayon og pangutana dapat i-desisyon na nimo nga i-reconstruct. Lagi reconstruct ana. Ali negative side reconstruct balik imong pangutana. Sige. Unang-una bro, reconstruct ko unang-una ni dawat sa ang mga is general, ni dawat siya na siya mismo ni dawat. That's why ngano man ang iya man ang bawion. Kung mayon sa general, bot pasabot niya pag dawat ni general, bot pasabot tanang pare na. Ang pangutana kay mapamatud-an lang gid ako ni dunay usa ka pare nga wa ni biya bungkag giniyan tima. Ang pangutana, ang mga apostolis ba ni biya sa kamaturan isip mga pare? Yes or no?
Mr. Moderator, naroon ako objection Mr. Ay, Moderator. samo eh. Pero object ano? Sige, sige, sige. Decision Ay, na kami Mr. Moderator. Decision na kami Mr. Moderator na ipa-reconstruct pero wa niya gi-reconstruct. Dapat mo decision sa ano. Kay dili siya pwede nga mangutana sa ako based sa iyang pagsabot. Siya ang migamit sa word na general. Ako nang gibasa karon nga pag moingon ganing mga wa nagpasabot nga tanan. So, siya ni supak sa balaod nga dili ako. Ikaw ang ni-decide nga Okay. ipa-reconstruct pero wa niya gi-reconstruct. O desisyon na Mr. Okay Moderator. na lang. Ato i-move lang ni bro. Next question na lang ta para mamanta. Next question na lang ta. Ay, bro, wave na lang ako, bro. Sige ra man tag object ani oy. Di magyapon mo man, i-wave na lang ako. Puro sa objection man. Mao Okay na. na. Okay na sige. Okay, ato sa bro man ato sang ato i-upside ha. Dili na ta mag i-wave na bro. Dili na ta mag side comment. Ano Sige, na, bro. friendly discussion mo na ako, Dragon. Ato bitaw na ako, puro sa mga amigo, Dragon mo na ako. Sa tinuod lang, nalingkamot lagi ko nga mabuhat ako ang insakto isip moderator. Kay dili ko gusto nga maulawan ko ning pag-moderator nga dili perpre ba ako, malingkamot ko nga perpre akong desisyon. Ano na lang. O, Sige, Dan bro. Masin, okay na bro, Dan. Okay na bro, Dan Masin. Okay ra ko kayo, oy, gitudloan lang tamo kung sa insakto pamagi sa objection para nga Okay. Humana ang atong mainiton kayo ang diskusyon sa atong maigso, no? Atong mga amigo, ato ning mga amigo gikay nga mga duha. Isip moderator magpatunga lagi ko karon ato shout out si atong mainiton kayo nga nagtanaw gyud si brother Azab Trust. I-wave na. Okay. Andam na ba ka magpabarog sa pagsupak sa affirmative? Yes, bro. Okay. Ang oras alas 9:58 magsugod mo oras 7 minutes ali or 10 minutes ya ni. Yes, bro. Okay. Okay. Akong pangutana, tanan Okay. ba pare Ang ni biya oras. sa kamat. Sige, go. Okay. Akong pangutana, tanan bang pare ni biya sa kamaturan. Objection, Mr. Moderator. Na mao lagi puro sa ta objection ani. Mao na diha. Di ka balog kaning tan-aw sa yan tima og di ka balog sabot ba? May gani kay naka-eskwela ta. Di ta bugok. Namumulya, nag-ipis. Di ta bugok. Gali, muna mo gama gitag tima, importante ang sentence, importante ang subject to define kung kinsa gayod ang gidetermine. Nang nyawa may subject, but pasabot general. General yung pasabot og iya mo man ang gidawat. Iya mo man ang gidawat may kingsunan. Iya ang gidawat oy nga ang mga general. So angkon sa nga tanan. Pero sa mapangutanan nako hagba. Way pangutanan nako nga wa gid sa ka object. Ni object gid sa tanan. Mo nang sus wa gid na human. Ako na lang giweb kay luoy kayo. Bungkag kayo. Isa ha. Nga ang iyang tima pamatudan nga ang mga pari ni biya sa kamaturan. Pag mapamatudan gyud ako nga dunay usa ka pari nga wa ni biya bungkag kayo. Mao bitaw nga wa sa nitubag objection na ginidagan. Objection kay kung nitubag siya to, kabalo man sa kung motubag sa to. Hastang gubaa sa yan tima. Mao nang objection moderator, di man mo kabalo mo unsay palasinti. Kinapayas naman ang imo. Do not use that kind of strategy para mo ingon nga mulabaw ka. No. It is unsay pinaka-importante argument. Kung nilabaw ba ka sa imong argument karon hastang hagba gigamit ng Malakyas 2:8 Malakyas kapitulo 2 bersikulo 8 nidawat siya nga ang tanan pati ang kaning Sabadista o ang Dominginista ni biya na gipangutana gisundan ako ni padulong na pud og objection kay kabalo man siya kung motubag siya sa akong pangutana kuana tiki pangutana siya ang kunon ba nimo nga kabalo ko nga yung pangutana nimo na yung pangutana na ba ko'y mabasa sa Biblia nga ang mga pari ni biya mo na yung pangutana mo na atong tagdan karon na kay nabasa pero dili tanan pari ni biya pero ang imong tima tanang mga pari mo nandra sa Malakyas 2:8 wala may atong basahon ng Malakyas amin na ng Biblia balbe Judith asa ang Biblia da pasa
Muna mga higala nga hastang bungkaga or sigita objection ani. Wagid pangutanan nako nga wagid sa ni object mga kaigsunan. No? That's why importante kung mugama gitag tima siya pa naghinambugin na nga nganong ni sukol man ni siya. Sukol kay wa makakasabot sa imong tima may gani kay naka-eskwela ta. Graduate tag college. Hinambog siya rin mo na kasabot sa iyang tima. Mo gali nga pag maingon kag mga pare na inidawat sa ang mga general, sabi general tanan. So consider all praise basta pare ka apel ka sa imong tima. Gipangutana nako ang mga apostoles di biya ba sa kamaturan? Objection, Mr. Moderator. Napuno tag objection. So akong tawag ni Juan Garon, Brother Dan Maasin, Mr. Objection. Mr. Objection. Kaya ang iyang gibuhat tanan object. Kinapayas pa siya nga di man mo kabalo og guan. Iya pang ignan moderator nga di kabalo mo kaning mo dala sa moderator. Dili ang iyang rason nato is kwan lang ba? Aron maka kaning katakas sa inipitay nga panguta kay ipit naman siya to. Munang ang iyang gibuhat is iyang gi-counter ang objection. Ayang gi-counter ang moderator nga moderator di makakabalo mo moderator. Ano ipit naman siya. Muna nga mugama galing tima kinapayas pa siya nga nung nisukol ko kay nasabdan ako ang imong tima. Pasig ikaw wa nakasabot sa imong tima, kaklaro sa imong tima. That's why importante ang subject. No? Kay kung wa kay subject, ay automatic apel tananoy. Ug niangkon siya nga ang mga is general term. So bato sa general term, way apel ang na dili apel, general gali di apel tanan. Muna nga sus puro sa gita objection ani mga kaigsunan no nagkinapayas pa siya nga anong nisukol tani nga tikion na daw tadani muna mga kaigsunan nga gud bungkag gud pangutana pa lang galito bungkag gud lang yang pagka-affirmatibo kay og nitubag siya ay ang apostoles ni Biya kay mo man akong tima awa natiki oh munang iyang gi-counter na lang pinagi sa pag nga out of topic ka kaklarong sulod sa topic ang akong mga pangutana kaya nasayod siya mga kaigsunan nga akong mga pangutana pang tiki o ba hikog kung mutubag ka hikog ka ritsoy mo nang objection Mr. Moderator ang yan tima ayan pangutana out of topic kaklarong king sulod naghisgot ko pare 3 minutes. ug wala ko nibiya sa tima mga kigsunan tanang pangutana nako dunay pulong pare so asa may kuan na wala estima layo estima baka klaro sa atong tima nga pare taon puros ra kita objection na ni unsa ka ato nagbaslan nato ni sa object tanan ba ato siguro ning baslan sa tanang object pero dili tanan ang ato ni isipahayag ang kamatuoran ipayag mo iya maginay pangutana uyon ka ba mabasa ang Malakias 2:8 nay pare ni bias kamatuoran ra pero dili na mga nay pare ni biya pero dili na mga ato sang i-clarify ha kamong mga pare kamong mga so kana subjected to kuan man na kay istorya ni sa Diyos ana mga Hudyo man so kana subjected to Hudyo nay subject ana ang iya kay wa may subject general man gyud og nidawat pa siya sa general so agad tiki og gyud mura naghikog hikog ang looy bata oy yayay oy napasay pinahambog ganina ang anong nisukol ni siya oh apan ka mo 2 minutes more 2 minutes more oh 2 minutes so dire kaklaro ang gihisgutan sa kuandri ang kaistorya sa Diyos daan
No, ang kaistorya sa Dios ani atong Ginoo is mga Hudyo. So kaning Malakias 2:8 2:8 Malakias Kapitulo 2 versikulo 8 doon na subject ani kay ang kaistorya sa Dios ani ang mga Hudyo. So subjected na ni importante mo gali nga importante ang subject kung mugama ta og tema kang iya wa gi subject gilampurnas niya tanan oy apil si Kristo luya kay Kristo. Ano di na angay mo sudod ni Kristo kay nibiya na sa kamotoran si Kristo. Kaya naman ano nibiya siya? Pare man siya. Kay matod pa ni Dan Maasin ang mga pare nibiya sa kamaturan iya pangging barugan. Barugan pa ba nimo ning imong pangutana? Ay ang pangutana sa barugan pa ba nimo imong tema? Ako ging nang gibarugan. Patay tiki-o na day. So apil si Kristo, apil di mga apostoles ani. So asa man ta mogunit kung nibiya na sa kamaturan si Kristo ang mga apostoles? Basi gusto saya yatang dalon dito kang ilin sa ilang mama ilin. Oh, kaluoy. Kaluoy Time taon. na bro, time. Sige bro. Okay. Nauman na gyud ang pagsupak sa pagsupak ato negative side. Pero kayo mo naman, tapos i-shout out ni atong mga mainiton nga nagtanaw karon no sila Randy Aplicador. Brother Jeep Redinan sa 70 Adventist, Tray Media, Defensores siya po nila. Si Jul, Pilinyo, Balaba, shout out ninyo tanan. Ninyo tanan, kisa pa ginila doon eh. Okay. Si Paulo, Hinampas. Okay. Pili na dalang isda kay dili pakita yan now. Dili ito makita day. Okay, umanaman. Karon ani ana po sa takna sa pagpangutana sa atong affirmative side. Sa atong negative, Brother Marmoles o yung pangutanon cross-examine siya ni Dan Masin. Bro Dan Masin, andam na ba ka bro Dan? Andam na bro, Mr. Moderator. Mr. Moderator. Okay, ang oras alas 10:08. Bahuman ka alas bahuman ka alas 10:16. Okay. Mutay ko Mr. yung oras. Sige. Mr. Moderator, before Okay, ko go. before ko mga sa akong bang na ako i-clarify sa imo ha. Kay ikaw may moderator. Dili ni cross-examine na clarification ra ni nga Sige. Ayo. Bro, pangutana. Wala na sa atong role nga mo clarify siya. Ang yang role karon is mangutana. Pangutana na. Time manin ako, nang sumaga, time manin Ay, ako. ang time nimo bro is pangutana. There is no clarification. Moderator's time sa unsa man itong concern brother affirmative side ako sa paminahon niyang concern. Sige. Ako nang i-clarify Mr. Moderator at sa imuha magikan. Ningingon mo gud akong kapan nga ning object daw ko unya ang akong objection ning object ko tungod kay iyang pangutana wala sa tema. Mao na iyang ingon nga ning object daw ko kay ang akong Okay, excuse me, affirmative side. Wala na ko i-apil wala ko ilan ninyo na kaya ako magbantay ra magmoderator gyud ko. wala kay apil. Dili na. Kapuya Brother Dan, affirmative side ako nga mo dili man ako imong undas debate ha. Ako naningkamot jud ko mapanay yung debate ako sa tinuod lang. Ang imong trabaho Dan Masin karon mangutana sa imong kontra ayaw ko pangutana dili ko imong kontra moderator lang ko ani Mr. Affirmative. Ako ra mang i-clarify dili ta man kay cross examine i-clarify ra man ang konta sa imo pero og dili ka gusto nga i-clarify way problema. At least kay Ay, ayaw ko man sa debate. Ay, dapat na ganina ta natong iklaro kay nagbuhat may tag rules bangod ganina. Pumita na ako ingon ninyo ako ato na mag-diskutan ganina got munta. Pero imo naman tayo mangutana siya. Bro, ipadala na sayang rebuttal bro. Ipadala. Ang yung rules karon mangutana. Kung nasa mga clarification dada dia sa rebuttal. Sige. Karon na lang kay at least moderator ning hangyo nga dili. Okay. Akong pangunang pangutana. Matod sa Malakias Kapitulo 2 versikulo 8, ang mga pare may biya sa kamatuoran. Imo ning gisupak o imo ning uyonan? Okay, way problema. Uyunan na ko na pero ang istorya dana doon na subject to Hudyo. Kaya ang kaistorya sa Diyos ana mga Hudyo. So ang yang gikuan na. Kay kumingon kag tanan pare ana sus apil si Kristo. Luya yang Kristo.
O subject na sa mga Hudyo ha. Way apil ang Kristyanismo ana. Sunod pangutana. Okay, kay niuyon ka nga sa Malakias Kapitulo 2 bersikulo 8 ang mga pari ni biya sa kamaturan. Unsa man ang tema nga akong gipamatudan? Okay, ang imong tema is general speaking. Una namay wala ni biya. So wala nimo na pamatudan, ang imong napamatudan katon ning biya, pero ang sa imong tema is general speaking, mga pari. So wa ka ga subject. Una nabungkag naman ako na kay naa man day pari nga wa ni biya. Ang imong tema, pamatudan nimo ang mga pari, there is no subject, ang mga pari ni biya sa kamaturan. So tanang pari ni biya sa kamaturan, nabungkag na ako na pinaagi sa pangutanan nimo nga ni biya dunay mga pari nga wa ni biya sa kamaturan. Sunod pangutana. Okay. Matod nimo ang akong tema ang mga pari ni biya sa kamatuoran. Unsa may naa sa Malakias Kapitulo 2 bersikulo 8? Ang mga pari ni biya sa kamatuoran o ang mga pari wala ni biya sa kamatuoran? Okay, sumala sa Malakias Kapitulo 2:8 ang mga pari nga ni biya sa kamaturan subjected to Hudyo. Kay kumingon ka og general sama sa imong tema, general apel unta si Kristo. So dili na natutuhuan si Kristo ani. That's why really kani nga tema mo gud bro, importante gayud ang pagbutang og subject kay kang sundon nato imong panabot sama nga nag-ingon ka si Kristo ni biya sa kamaturan. Sunod pangutana. Okay, sunod Kanang lisod. pangutana. Oh, lisod nga Kana pangutana. maka-object ko ba sama sa sorry. Oh, matod nimo lisod nga pangutana. Ang akong tema ang mga pari ni biya sa kamatuoran. Ang akong gibasa sa Malakias 2:8 nga imo pong gibasa, ang mga pari ni biya sa kamatuoran. Sa akong tema na ay mga pari ni biya sa kamatuoran. Sa Malakias Kapitulo 2 bersikulo 8 naapoy mga pari ni biya sa kamatuoran. Ang akong pangutana, uyon na ba ka ni ini o supak pa? Supak ko sa imong panabot kay sa imong tema is general speaking. Una sa Malakias 2:8 is subject sentence man na. Dili magkatugma ang general ug ang dunay subject. Kay kumuingon ka nga ga subject ka tanang gulay nga kamunggay. So iapil din nimo tong kuhaan ang tanang gulay nga kamunggay. So i-appeal dito nimong kamuting kaning mga sabay malaing laing mga prutas kaning dahon sa kamote apilon dito nimo kuha. Next question. Dili, Next question. Ah. Next question. Ang Next akong question. tema, okay, ang akong tema ang mga pari ni biya sa kamatuoran. Unsa may ni biya sa kamatuoran base sa akong tema? Ang mga pari o ang mga pastor? Okay, tubag. Ang mga pare subject to mga Hudyo kay ang kanang Malakias 2:8 importante lagi nga magtuon importante ta magtuon ta sa dagan sa Biblia ba sa grammatical concept. Pero nabungkag naman ako na oy. Kay ang imong tema is general speaking. Ang Malakias 2:8 is subjective sentence. Next Na question. nabungkag. Okay, sorry. Sumuoyon na karon nga ang akong tema base sa Malakias Kapitulo 2 bersikulo 8 ang mga pari ni biya sa kamatuoran. Yes or no? Dili ko yun nimo. Kay ang imong tema is general speaking. Ang Malakias 2:8 is subjective sentence. Ga subject sa mga Hudyo. Na ang imong tema lahi man sa Malakias 2:8 ngano gigamit mo karon kung uyunan nato na ang imong uyunan nato na imong apel si Kristo day nga nibiya. Muna nga importante na to i-subject na to ba ayaw giapila si Kristo sa inyong kabuang kung gusto nyo mo biya, sa inyong pagtuon ni biya ang mga pare. Kasi amo wala ni biya si Kristo ha. Wala ni biya si Kristo. Kaya ang imong tema, general speaking ni imong tema. Wala ka ga subject. Muna nga iklaro na to ang imong tema o ganang Malakias Kapitulo 2. Nawala bro, Jomel, okay na ko? Go. Next question na. Sige. Oh, next question. Kinsa may nag-ingon nga ang akong tema general speaking? Ako o ikaw? Ikaw, kay ikaw may nagama sa tema. Mamatudaan nimo ang mga pare, there is no subject. Maliban na lang kung nag-subject ka. So kanay mong tema nga gigama, mo lagi nga eskwela-eskwela ta pag may time.
nga kayong tema is general speaking ha. Pamatudaan nimo ang mga pare ni biya sa kamaturan general speaking na. Maliban na lang kung ga-subject ka na, sama aning Malakias 2:8 ba, subjected to Hudyo nga pare. Pero sa imong tema, general niya. So, consider tanan pare, sa Old Testament Next o hangtod sa question. New Testament. Kanang lisod. Next question. Duna ba kay makita sa ako ang tema nga nag-ingon mga pare general? Duna ba kay mabasa ni ana nga general nga word sa akong tema? Duna o wala? Sa imong tema, way libasa, pero ikaw ni angkon kayo na ang mga general. So, ikaw akong buhi nga saksi nga, niangkon ka ang mga general. So, buhing saksi ka nga, didawat na ka nga, kanang tema nimo general speaking. Okay na, niangkon ka, yung pag-idinay, kinag-live bro ni, sunod pangutana bro. Kanang lisod. Pangutana. Kinsa may una ni sulti ni anang word nga general? Ako o ikaw? Okay, tubag, ako, kay nasa, ako, kay nasayod mo ko, ay sa bro, ay sa pagtingog na ako. Modernist time. Stop the time. Modernist time, bro, Dan. Ang yun ako ni mo affirmative ay sa control niya kay mawala itong negative nga tagtubag. Moderator, Okay na? nalipay sa iyang tubag, Mr. Moderator. Di, wala mang guro sa rules, di bawal malipay sa iyang tubag. Dili, wala, Dili, wala, okay naman malipay. Modernist time. Dili na ko ialaw nga musato, mailugan magod niyang ayang tubag. Kay nadunggan yun ako imong tingog magudre affirmative. Mura hangyo lang ako lang nga kung mutubang mo ko sa kinalan nga full gid nga tingog at dungog niya dili mo apil nadunggan ako imong tingog magud affirmative. Mura tong hangyo ha. Salamat. Padayon. Pero, maklaro na ko, Mr. Moderator, nga dili bawal malipay. Si Marboris gani ha, sa akong tubag, ni palakpak po siya, pero wala nimo siya sa waya ha. So, klarohon ako na. Okay. Ay sa ating ako po klaro bro, ganina bro, nakabalong ka ganina bro nga wala gid ang signal ganina sa tinod lang. Daga namatay mga Jin sa report witness sa to ganina. Wala gali kay nako nadungog ang inyong utana ganina mo tanan kamot jud ko dre ma perfect gid ang inyong kwan. Wala gid nako karon bro mitinaw ang panahon karon. Pero Wala ko gani, lang ha. bro, gani ha, sa nipalakpak si Kuan, dili talag tanan ha, klaro to tanan, sa nipalakpak si Marboris. Wako kadungog. Pasensya kayo. Kung nadunggan lang ako, makapasali ka mo badlong jud ko di bro Omar. Oh, so, Sige, padayon. Next question na, Sige, next malayo. question. oh, ay, tubag pagaling ko sa mo, tubag pa ko. Ay, sa, mutakas pa ko, Okay. tubag pagaling ko. Ako, ang bro man, nag-ingon, saga. Boritos time, bro man. Ako ngayon, bro man. Ayaw, dili na buta mo. Negative comment, comment nga sorry, comment sorry, si bro. sorry. Dili gina to na ialaw nga. Ang trabaho mo ko Sorry, ninyo is mangutana, tubag ka, si bro dan mangutana. Dili ko musugot og nang nay komentaryo ka video atake bitaw sa both side ninyo. Dili na ko na ialaw si moderator. Sige, padayon bro kay okay, bro. Minute na tubag lang. ko sa yung pangutana, bro. Kaya ni Sapa man sa tubago na ito yung pangutana. Ako ang naghisgot sa general kay ang iyang tima general man. Unya, iya man ang gidawat. So ni angkon siya sa akong paghisgot kay kabalo dai sa nga ang iyang tima general. Una iya man ang gidawat mga general. So wag gyud digid ka kada lisod lagi. Kada lisod ba Next question. Okay, next question. Kinsay ni Ingo? Pila ka oras, bro? Pila ka oras? Bro, 1 minute na lang bro. 1 minute na lang. Ay, 1 minute na lang. Okay. Oh. Matod ni sa imong presentation ganiha, nahimong general ang akong tema kay naay word nga mga. Sa ato pa, kining Malakias Kapitulo 2, versikulo 8, naaman sa word nga mga. Imo bang uyunan nga base sa imong presentation ang word nga mga nagtumong sa tanan or sa general? Imo bang uyunan kana nga presentation nimo? Yes or no? No, kay kanang Malakias 2:8 doon na subjected ana, doon na kay istorya ang Diyos ana. So ang iyang subject ana ang mga Hudyo. Ug usa pa wala pa may paring Kristyanismo ana. So kung but mo sabot mga, wala ba apil ang mga pari. Kay kanang Malakias 2:8, Kapitulo 2:8, wala pa may Kristiyanong pari ana, wala Next pa question. Kristo. Bro, last question. Oh. Last question. Last na lang, last. Ay, di ay pasabot nga kung may word nga mga nagtumong na sa general. Yes or no? No, kay sa imong tema bro, there is no subject. Ang imong tema is general speaking man. Una ang kanang malaki sabta sa dang pangutana ba.
Ay sabta lang tubag kanang imong gi-quote nga Malakyas Kapitulo 2 versikulo 2 na may subject ana ug usa pa wala pa may Kristiyano ana kaning imo kay apel lamang Kristiyano ani kay wa makaga subject. Oh di loy kay ikaw mo lang wa di ko naglisod nimo pero ikaw sa mga pangutana galisod gi ka ningon gi kag objection Mr. Moderator. Importante lagi Time. Okay na. Okay na, humana naman ang atong time sa pagpangutana ni Mr. Affirmative Side. Shoutout na to, Dino, atong mga milahotay sa pagtanaw sa iyong debate karon no, sina ni Brad Jeffrey. Atong basa lang comment me, ka Brad Jeffrey rin, wala labot si Kristo diya kay Josia, RCC na kay kami. RCC, wala labot si Kristo diya kay Josia, RCC na kay kami. Sa punta na, kawalay ko na to. Ingon ni Brad Joel, Pilinio Balaba, Jeffrey Rinan, General Gani, tanan pare mao na gingon ni Masin. Apil si Kristo ana nga mga apostol. Okay. Bikil-bikilon ang moderator para takilid sa debate. Naay scapegoat o niya maghatag kunuway kung point of order as if siya ray nakabalo sa debate. Okay, salamat kayo sa itong mga malutayon nga naminaw og nagtanaw sa inyong diskusyon ha. Karon kay human naman ang kuan. Ato na po, kung sa may barog niyo ni karon sa conclusion na ba ni bro? Ayaw si mga kaya batal batal ayaw lango-lango. Di nangutana lang ko lagi. Unsa man ang panaging decision na ni? Sige bro, ikaw may mo ribat bro Dan Masi murag nakay 7 minutes siguro bro Dan. Okay, unsa man ikaw bala dia bro Dan. 5 na lang kay murag lubat na ko bro. Murag ganan na ko abe sabi tanaw sa nako akong first and Ay, simang. Ang sa 30 minutes. Sige, charge sa kulit. 30 minutes. Mano na to ne. Uy, problema. Sige. Ikaw na mag-ilo, oy. Ikaw na mag-ilo. Last time okay, moderator's time ato friendly discussion ni no. Ato ni si moderator ni kamot lagi ko mapapsay na to yung debate no. Salamat kay Nuwa. Ani karon ako nangutana lang ko siya. Kano kay na naman sa Nasir Battle na ni Brother Dan Masin para sa Dan kay para pod nga kuani mo masatisfied pod nimo ang imong pag guba na pod siyang ganina iyang pagpasupag pod. Ana bro, salamat kayo no. Sige bro Dan Masin. Okay. Mr. Moderator. Start na ko Mr. Moderator. 7 minutes rani, 10 minutes. Okay, alas. Ikaw ba na? 10 minutes oras ha. 10 minutes gihapon. Okay. Okay. Ingane mga kaigsuuna no sa mga naminaw diha para nga maedukar tagamay ba. Sa presentation sa ako ang kaatbang. Umuingon magimisang nangatake kog personal sa iyaha, naara ni sa iyaha. Pero dili ko ingon nga mamutbot ko sa atong presentation ron. Kaya nga atong kaatbang namutbot sa iyahang presentation. Ano man? Ni object daw ko sa iyang mga pangutana nga ang sunod daw sa akong objection ni object ko kay ang iya kunong pangutana wala sa tema. Wala gyud koy objection mga kay galaan og mga kaigsuonan. Nga ning object ko tungod kay ang iyang pangutana wala sa tema. Wala gyud ko ning object yana mao gani nga di-clarify nako sa moderator kung unsay akong objection. Kay ang moderator mo ingon ra man ako lang gining tugutan kay ang iyang pangutana wala related man sa tema. Mga kaigsuonan wala po nag-object tungod kay iyang tema related or dili related. Wala na sa akong objection. Ang akong objection, ning object ko una iyang pangutana fallacy of presumption. Maunay sulod sa akong objection. Ikaduha, ning object ko kay ang iyang pangutana straw man. Wala gyud koy nadumduman nga ni object ko kay ang iyang pangutana dili related or wala sa tema. Maura gid may sulod sa akong objection. Ikaduha, ning clarify ko kay ni counter tinuod siya pero dili ang iyang gibuhat dili counter. Naabay counter sa objection nga bukuan ka, mo explain ka, mulatag ka. Counter di ay na
kay naka-eskwela man siya kuno. Siya na yung nag-ingon na, dili na personal. Naka-eskwela man siya kuno, naka-cut-on man siya kuno, kay naka-college siya. Amot na lang ka nga. Kaya dundong sa tuwa ka nang baguhin sa debate. Karon, ang iyang argumento, pag-ingon po nung mga general, iya pang gitulod sa ako nga ako kuno'y nagsulti. Pagka baka ko ng mana. Dili na personal ha, pag mayngong bakakon kay tinuod man na. Pagka baka ko na. Siya ranay nag-open na ana, siya ranay nagsulti nga ang word nga general nagtumong sa tanan. Ni object gani ko ni anang pag-open niya, ni object gani ko kay strawman siya. Strawman ang iyang gamit. Mo gani ni object ko. Niuyon pa ka ako. Mo object pa ka ako ug muuyon ko sa iyang argumento nga ang word nga mga tanan. Mo object pa ka ako. Walang bakakon gyud tayo. Ang akong katbang naghimo siya iyang kaugalingong definition. Karon gibasahan nako siya og ChatGPT. Kay ChatGPT man ang iya ha. Ako gipangutana sa ChatGPT. Pag sinabi bang mga pari ni biya sa kamatuoran, ibig bang sabihin nito lahat na ng mga pari ang tinutukoy? O ito ang sagot. Hindi otomatiko. Ang parilalang mga pari ni biya sa kamatuoran ay karaniwang nangangahulugang may mga pari. O hindi lahat ha, may mga pari na tumalikod sa katotohanan, pero hindi otomatikong ibig sabihin na bawat pari na walang exemption ay ganon. Pero bakit ang ko? Kay palasi ang iyang mga pangutana. Di ka mao mangutana nga sa katbang unya bright ra siya kay nag-eskwela na siya college. No? Mga siya na dili na pambersual ha kay siya nag-open ni ana. Ako ra nang gidala nga argument. Oh, nagpa-as if nga abi niya siya ray nakahibalo. og format sa debate. Oh. Ikaduha, iyang argumento. Ang akong tema, iyahang gi-generalize nga tanan kunong mga pari na. Ngano kuno nga tanan ng mga pari? Kay naay word nga mga tanaw ra gud na nag-eskwela college. Kay naay word nga mga general na. Karon ingon niya ang naa sa Malakis 2:8 walay mga. Walay mga sa Malakis 2:8. O baby atong basahon. Oy karon kay pagbasa na may mga. O dito ko na himuot. Kay pagbasa niya na aday word nga mga. Pagbasa niyang mga kamong mga kadyot lang sa ha. Dito ko na himuot siya ha. Kay siya mismo natuok sa iyang argumento. Pagbasa niya sa word ng mga kadyot lang sa ha, mangita sa kung palusot. Nasiro na ko. Ang iyang palusot, kuan man ni, ang kining word ng mga naanay gi-subject nga, naanay subject nga gitumong nini, dili tanan. Pagkaunsa na lang, yung taon akong kaatbang. Kaya abi nimo mga igsoon, kung atong sakyan ng iyang pagsabot nga basta na ay word nga mga mag-refer na sa tanan general na sama ra na nga siya mismo yung nag-akusar nga diha sa Malakias kapitulo 8 apil ang mga apostolos og si Kristo diha hina ay word nga mga mauna nga natuok siya pagbasa sa Malakias kapitulo 8 2 versikulo 8 nga natuok siya nga sa iyang pagbasa wa niya nasumpay dayon ang word nga mga kay naa di ay word nga mga pauna kita matuoron wa siya kahibaw nga siya ra maoy naguba sa iyang argument sa word nga mga pero gipangutanan ako siya ako untang plano ani nga buhara ka pangutana akong ipangutana sa iha diretso na dayon human ang tema pero gipaabot gyud ako nga makaabot ni sa hangtod sa conclusion sa summary para nga sa bisag gamay na lang nga bagay ang kamong mga naminaw na amoy makatunan natag sa debate. Feeling kayo akong katbang. Murag siya rabay kumao.
Ambot lang, ugnay mga naminaw nga professional, ambot mo buuyon ba sa iya? Kay nakaagir ba ni siya, nakahuman ba ni siya college matod niya? Mauna mga higalag mga igsoon. Nga siya ray nagbuhat mismo sa iyang kaugalingong bitayan para matuok siya sa iyang argumento sa word nga mga. Ako na bitaw siyang giingnan. Ako pa kuno'y nagsigig object. Siya may sige, nagtubag pagani ko. Ning object na siya dayon. Unya, gipangutan sa moderator. Unsa imong objection? Ay, dili ako nag-object, Mr. Moderator, si Brother Dan. Ako ito, ko na-enjoy rin ko anong dumatihay taon mga kaigsuonan. Ha? Mo na nga, ang kaingon ko nga, bisag piyungan ako ni, huwag ginidag-anan akong kaatbang. Sana mga higalang mga igsoon. Last 2 minutes, affirmative, last 2 minutes. Last 2 minutes na lang. Pero ako gining humanon, mga kaigsuonan. Nabasa nako akong tema. Siya ray nagbuot-buot og hatag kahulugan sa akong tema sa word nga mga. Klaro ang akong gibasa. Nga dili tanang mga o dili pag-ingon nga mga nag-refer sa tanan. Ha? Dili tanang mga nag-refer sa tanan. Di apa example ganis diri si ChatGPT Okay, kanay hang definition, hindi man na tao, wala man niya gikuha niya sa iyang iniskwelahan, kay Dr. GPT man na niya gikuha. Halimbawa, mga bata, children, plural, marami. Hindi ibig sabihin nito lahat ng mga bata sa mundo. Pangalawang example, lahat ng bata, all children. Dito malinaw talagang lahat. Kita ka na, lahi ang mga sa all. Gusto mo ka, Mr. Boris, nag-college na ba ka? Matod ni mo. Onya, sa moderator no. Ako naghandom gyud ko nga na-upgrade na nga ang moderator mao na nga pag-chat ni brother Marsa ko nga kang Bro Jomel ta inko ning prank kay ko nga si Bro Jomel dili ka mao mag-moderate. Mao nang mugawas nga murag bias ang iyahang paggamit kay di siya ka mao moderate. Kay imagine nimo ang akong objection fallacy, strawman fallacy. Pero iya rang itugot kay kuno related sa tema. Wa man ko ning object kay dili related. Ning object ko tungod kay fallacy. Ang decision sa moderator niya na instruct ko, reconstruct your question. Dili ingon nga padayonon tato imong question kay related ra. Mauna mga higalang mga igsoon. Ako ning object ko para nga makakaton pud tanan. Dili ingon niya ni object ko kay di ko kasarang sa iyang pangutana. Time na 10:33 na. Okay na bro Dan. Okay, next question. Next question. Next question Sa na. ba siya nabay ko ano pangutana no? Pangutana. 5 minutes, asa pa 5 minutes ano yun sa ni? Tulog na sila sa daan. Dit, maginay na lang ko. 7 minutes gapon. Bisan 20 minutes pa. Okay, naman na ang kuan, naman na ang atong pagribat sa atong affirmative side. Nalabot na karon sa first examination karon di kaduang examination. Ato siya to si Joel Pilinyo Balaba. Sila nga po na itong mga sulit kayo ng mga mananaway, Randy Aplicador, yapon. Okay, si Bonnie. Makarandan, nagkahinukpok si Corporate. Okay, nabagin na ako ba Okay, ato naghihatag ang panahon sa pagpangutana sa itong negative side. Boris. Okay, salamat bro. Okay. Okay, salamat bro. Alas 10:34, magsugod imong time negative kung mutayog na ka. Sige, go. Okay, salamat bro. Unang pangutana bro Dan Masin. Katong pag-ingon nimo mga general ni angkon kag general, nasayop ba kato? Yes or no? Sa. Naputol pa. Katong nidawat ka ang mga is general speaking, nasayop ba kadto? Yes or no? Ikaduha, sayop, tubag, sayop ka. Wa gid ko ni Objection, Mr. Moderator, objection. Okay, moderator's time. Kung sa'yo objection nimo negative Wala ko side. nang utana, nga sayop ba ko? Ang akong pangutana,
Kaklat tinaw o klaro. Katong pag-angkon niya nga mga is general speaking gidawat niya na nasayop ba siya ato sa iyang pag-angkon? Yes or no? Anong iya man dalon sa ako nga wala man Okay. ko'y bahin sa Na-counter na. Pero la. Objection. Counter, Counter, Mr. counter. Counter. Counter, Sige, sige. Mr. Moderator. Dungog. Dungog. Wag Sige. ko ning uyon sa iyang general. Kining object pa man gani ko ako. Wag ko ning uyon. Wala iya man ko mangutanon kung sayop ba to o dili nga wala man ko ning uyon. Kay og uyonan na Mr. Moderator, ang malakyas 28 na po word nga mga. Ikaw ni bahala reconcile nang imuha. Okay, decision moderator. counter Ang ko bro. pangutana sa atong okay na. Nasabtan na ako ang tanyong kwan. Ang valid question ng negative side kay yes or no magod kinalan ito ba. Naman ko na sa tong rules ha. Dili yo sa dili na po di siya inom ko bayasan niya. Labi na siya yung rules nga atong gisabutan kani sa panag-debate ha. Ang pangutana kinahanglan tubagon og categorical kung kini categorical o ganina gipamayag ang pangutana ni Marbores ang imo mga pagkangkong kanina daw nga general ang mga ang imo pagkon yes or no daw pili ka na Dan Masin. Pag itubag naman ako Why? Mr. Moderator. Nga nangingin ko, nasayop siya kay wa ko ni angkon. Reconcile pangutana, ni angkon. Wa ko ni angkon. Na sa kwan gihinumduman gid nako ang imong panguta, ang imong giangkon gay na bro Dan Masin gihinumduman nako. Ni angkon ka nga ang mga bisag baliko nimo ning video is general na siya. Oh, ni dawat ka nga general na. Okay. Akong pangutana, nasayop ba ka sa imong pag-angkon? Yes or no? Yes or no? Oh. Laro na to Mr. Moderator, naka-video ni, pwede niya i-play, dili niya putlon ha. Kay nakadumdum ko sa akong tubag. Siya'y ning gamit. Siya'y ning gamit. Ningingon siya nga ang general mo nagtumong sa tanan. Ang akong giingon sa iyahang pagsabot general tumong sa tanan pero walay all kay lahi ang all. Naka-record ni. Kung imuha magining i-chap-chap, ay putla akong tubag sa akong explanation. Basig imuha putlo na akong to, makita man akong imuha ng chap-chapon akong tubag. Bro, ipatubag na si Dan Masin bro, puro sa nalik. Okay. Bro Dan. Ang imong trabaho karon bro Dan, mutubag na ka bro Dan sa categorical bro Dan. Unsa para mo tubag yes or no bro? Bro, nagtubag na ko, sayop siya. Bot ipasabot Hindi, ang iyang pangutan. bro, moderators, moderators tayo, bro. Iyang pangutan. Moderators time. Bro Dan Masin ang lugar mo kang debater bro, pero kabalon mo sugal kung sa categorical bro. Gipapili ka bro og yes or no bro. Kinalang tubagon gina nimo bro. Oh. Ang yes or no. Ibalik mo na Mr. Negative side. Tubag. Balik. Ate babalik. Balikan mo na negative side bro. Balik na balik po na. Okay, gitiman-an gid nako ang istorya. Balik pangutana sa pagilom sa Dan, pagilom sa balik pangutana sa Sa. Balik mo sa time. Dili mo magluga istorya lagi kay dito mo man ani. Mabinaw kita ni karon. Sorry. Ako ang hanyo ani negative o affirmative. Pag moingon lang kung ibalik ang pangutana to bago lang categorical, pag ikaw ibalik ang pangutana, responsive man ta affirmative. Kaya ako nagpatuman lagi ko sa iyong gisabutan ri. Igo lagi ko nagpatungan niyo ri. Kamo may nagsabot aning rules god, kamo may nag-uyon man mo. Ibalik ang pangutana negative o atong paminaw ng iyang tubag. Sige, go. Kaya na bro, sus, una pangutana pagalay, galisod na. Ganina ako gigitiman-an. Okay, saga. No, dili na ko ialaw ang negative. Dili na ko ialaw ng komentaryo siya. Akong gusto kato ibalik ang pangutana kay matubag na to sa imong katbang mao ang affirmative. Go, litso na pangutana. Okay bro, salamat. Kaya na gitiman-an ako nga nidawat siya ang mga is general. Mao gyud na ang pangutana karon, namakak ba siya adto? Kay iya man gidawat ang mga general, namakak ba siya adto? Yes or no? Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Okay, usay objection. Ipa-refresh iyahang premise kay wala gyud ko ni angkon nga tanan pag moingon mga tanan. Wa gyud ko ni angkon nga na ako'y video na amni naka-live man ni. Ay lag chap-chapa ang ako ang live kay wa gyud ko ni ingon nga tanan nag-refer sa specific nga tanan. Okay, refresh.
Matubag Okay, na ko iyang refresh. kategorya. Na bisan sa atong viewers nakadungog sila. So ang witness nako kung sa abogado pa, I have my witness. So ang witness Ha? nakadungog gid sila nga niingon ka nga ang general ug ako ginang gitiman-an nga ang mga is general. Karon ang pangutana usa pa lang kaayo. Wa pa ta nakatunga. Akong pangutana nasayop ba ka sa imong pag-angkon? Yes or no? No, yes or no? Mr. Moderator, akong otrohon, objection Mr. Moderator. Dili ni ka present mintras dili niya i-refresh. Kay una-una, iya kong pagkunon sa butang na pamatudan. Klaro na ha, iya kong pagkunon sa mga butang unang pamatudan. Gibasa na nako. Kadungog man siguro sa akong gibasa ug sa erostan nga pag moingong mga dili tanan. Okay, moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Ano na Ginoo nagsaksiyan ning debate ninyo karon? Ako isip moderator, patunga ra gyud ko ha. Pero kanang pangutana sa atong negative side, nadunggan ginako na ganina affirmative nga imo ginang gisulti kanina. Nadunggan ginako na. Muna sa atong rules gali ganina, related ang pangutana gali. Sabot na nga imong gi-mention ganina ng general ang mga tadungan ginako na. Una ako gyud, dili ko magdapig-dapig. Ipatubag una ako bitaw hangyo ang pangutana nga categorical question kinahanglan gina nimo tubagon. Mr. Affirmative mo gina akong desisyon tubagon gina nimo ang categorical nga pangutana. Hangyo lang ko Mr. Affirmative. Hangyo lang ko nimo. Ayaw, dili na ko motro. Dili na ko motro istorya, hangyo lang ko. Please, responsive to the question of the negative wave side. ko na lang bro. Please respond. Wave ko na lang. So, wave ko na lang akong pangutana, di magyapon responsive. Wave ko na Mr. lang. Moderator, Wave. Sorry, wave ko na lang, di na ako mangutana. Okay, Wave ko start na. the clock. ang general Let us- is tanan. May sumpay akong Let ginon. us speak Dili specific sa tanan. Na word na specific ha. Ningon ko dili specific sa tanan. Busa ang iyang pangutana kulang. Mo naging ko ipa-refresh. Ningingon ko base sa iyang tubag. Ang ako atong pag-ingon tubag to sa iyang argument nga specific. Muning Bro, ang wave ko na lang bro. Okay, Dili ta this man is my provided. judgment as a moderator. Both of you, listen and answer direct question of the negative side. We need to follow what is the rule this debate. Please, Mr. Dan Masin, affirmative side. This is last question, last pasagtan. answer the question. Please. Pasagtan. Tubag, Mr. Moderator. Ang tubangotanan niya, kung namakak ba ko, wala. Tubag na ko. No. Refresh the wala. question, negative side. Okay. Please Okay. refresh the question, negative side Yes. to the affirmative to clarify what is your question, and I hope that the affirmative side is answered directly to the question with a categorical question. Must be categorical answer. Please. Negative side, go. Okay bro. So sorry to Affirmative, kan bro. go. Sorry to tell bro kay mangutana ko is di makita mo man kay mo-object mo sa kay kabalo sa maipit. So in my side I declare nga akong i-wave ang ako ang mga pangutana kay aron mahumanta kay puros ra siya mangutana ko puros ra objection. Usa pa lang pangutana taas na kita na consume nga oras na gabi na ra ba. So declare ako ning i-wave ang ako mga pangutana kay di gyapon niya matubag. So mo-wave na lang ko sa akong rebuttal. Okay, next Okay, question, sir. affirmative side. This question directly. I'm not wasting my time to this matter of the this is about what is your topic, Minisio? Let us proceed. Okay, Go. so rebuttal ko bro. Dito ko Di mo rebuttal. kasabot Bisaya, di mo kasabot Bisaya, inilison ko dali. Musugot ko mag-inilisay tatanan dali karon. Kay di ko musugot aning nita paminaw isip moderator. Ako nagwilling ko Tama. moderator, fair play ko ninyo, pero dili mo maminaw. Unsa man mag-English lang ta dali, unsa man. Musugot ko mag-inilisay ta dali. Sige, go. Okay bro, wave ko na lang bro. Rebuttal lang ko bro. Sige. Okay, so kamo na mo decide makaigsunan kay ako Okay. no ako gyung paminaw ang iyang mga tubag ug ako gyung ginunot aron nga magamit nako. This is the part of debate nga paminawon nimo ang tubag ug mga pag-angkon sa kaatbang aron imong magamit isip nga
isip nga point sa imong pagabuhaton nga mga question ugali ang atong mga viewers. So I have witness nga atong mga viewers nakadungog sila og ang moderator ni angkon manggali ni pamatuod manggali nga ni kadungog siya nga ang atong kaatbang nga si Dan Maasin ni dawat siya ang mga general speaking ano mag-deny siya. So pagkabakakon og mao na magkaigsunan nga sus kabalo siya sa akong mga pangutana nga ipit gisa mo nang mao lagi nga pag maipit mo object dayon usa ka pangutana lang ha gitiman-an gyud nako ang iyang pulol nga ang mga para siya nidawat sa general o general. So pangutana nako katoy mong pag-angkon nga general ang mga na makakbakato wala Mr. Objection wa gid ko nag-angkon ana nga nag-ingon ko na ako'y mga witness ug bisan ang moderator naghukom na di man ka maminos moderator imo pang awayon moderator mapapiling maayo ka maglisod magikagtubag sa ako kinapayas nga way ikabuga luoy pastanang luoy una magkaigsunan siya na ang nibungkag sa iyang tima nigamit sa GPT nga yang gipamutuod sa dito sa GPT nga doon na day pare nga wala ni biya sa kamaturan sidbungkag nga ba na pa sa bro. Okay, go. Bigyan mo. Bila. So bungkag ang iyang siya mismo na ang nibungkag pinagi sa paggamit niya ng GPT. Oh my God, the affirmative siya ang nahimong affirmative ug siya po nahimong negative kaluoy. Mo galing nga antima niya pag mabasa galing nga dunay usa ka pare nga wa ni biya. Bungkag gid na yan tima. Bungkag gid na. Karon di ba ni gamit sa GPT wa gyud ko naghisgot og GPT siya ra may naghisgot anang GPT. Ni gamit sa GPT ang yan tima iyang gipangutana ang tanang ang mga pare ba ni biya sa kamaturan. Gitubag siya nga dili tanan. Siya ang nibungkag gitubag siya ni GPT muna nga nahimo siyang affirmative ug nahimo po siyang negative nag-affirmative siya una siya po nabungkag mao na luya kayo no? Nga gipamatudan sa GPT nga dunay pare nga wa ni biya subungkag yan tima kay kung kaniyan tima kung dunay usa nga pare nga wa ni biya bungkag niyan tima kay ang yan tima klaro ha general old and new ni wala man sa nag-specific old wala po sa nag-specific og new pare sa New Testament o pare sa Old Testament ang yang klaro nga tema is pamatud-an ang mga pare ni biya sa kamaturan. This is consider nga general speaking sig asa nato ni dalon basta pare ka apil ka sa question maliban na lang nag-subject kag Hudyo or Old Testament nga pare or New Testament wala. Una ni gamit pa ng Malakias kapitulo 2 bersikulo 8. Bisan pag dawaton nako nga tanan pare dira, mga tanan pare dira. Wa gyud apil ang New Testament. Kay anong pagkaistorya ana wala pa may pare sa New Testament. Isip-isip kung may isip. Hinambog kung naay ikinahambog, pero kung wala gali pagpuyo in taon. Hastang loy mga kaigsunan, no? Hastang loy pakisloy. Malakias kapitulo 2 bersikulo 8 ra gid ang iyang gipahinambog. Nga wa sa kabalod na ay time space ana. Kanang Malakias kapitulo 2 bersikulo 8 is Old Testament pa na. Ug wa pay apil ang New Testament ana. So how come nga no? No? Luoy kayo lagi. Luoy kayo? Siya tima siya ra po niguba pa lagi mao gyud siya ang nag-affirmative siya ra po ang negative yang gipamatudan ang pamatudan ko ang mga pare ni biya sa kamaturan nigamit siya sa iyang kagalingon sa GPT ari ba kagalingon nagigamit sa GPT iyang gigined negative stand ang iyang positive ug nigamit sa GPT ug gibungkag siya nga dunay pare nga wa ni biya. Luoy kayo positive ayaw ko kay encounter og debate nga ang positive mo negative sayang gipositiban wala na dili na ko ang mag negative ani day siya na may mismo ang igsunan una mangaway
Hello, bro. Bro, Jumel? Hello? Napa mo? Hello? Napa ko. Bro, Bro Jamil ang wala. Okay, nawala si Bro Jumel. Okay, padayon siguro ka. Bro Jumel, balik. So muna magkaigsunan, no? Siya ang affirmative, siya po ang negative. Na kinapayas nun, tagnay kinapayas. Basta hastang bungkaga, iya pang awayo ng moderator, iya pang inyo ng moderator nga bayas, wa mo nakita na ko, wa gyud nagbinayas ang moderator. No, wa gyud. Ang moderator nag-stick sa rules kung naay categorical question dapat patubagon. Kabalo man sag maipit siya mo nang wa na siya nitubag. The permission was unable to join because of technical issue, bro. I-repress daw, bro. Oo. Munang wa sa nitubag. Siya ang nagbungkag sa iyang affirmatibo. Iyan akong gitabangan hinuon. Iya kung wasa kabantay nga iyan akong gitabangan mo nang grabe nung katawa dire pero ang katawa hilom nga wa gid saba. Nakatawa o dire silent mo nagingon nga silent smile. Oh, silent smile. Nga wasa kabalo sa iyang tima, dapat ga subject ka aron ma-identify nato kinsang pare. Pero sa imong tima wala subject. Bro. Oh. Nagtawag si Bro Jamil sa kuha, ingon niya nga kanang ipabalik siya kuno. Oo, paad outro kay murag technical issue, ipabalik outro kay gamay na lang akong ano. Lubat na ni. Ay sa akong i-charge. Akong i-charge ta. Nagtawag niya kay ikaw may admin. Ikaw may host di ay. Oo, okay host. Ay sorry, isa sa lubat lagi ko. Hey, kon bro, pag-add og outro bro. Lagi, pag-accept Bro Jamil. Nag-charge ko kay malubatan na yate na. Usad na. Yad siya bro, bro, accept Bro Jamil. Okay, nara na-add siya. Okay. Sinibalik na. Okay na ako. Wala ako. Sige. Wala ka. Sige. So, Time naman bro. Time na. Ganyan na naman yung time bro. sige. Time ta. No, time na. Mm. Okay na. Ya, Sige. conclusion na tani. Diba, Di, conclusion na tani. Mangutana pa ko. Mangutana pa siya, mangutana. Alam mo ba yung bagutan na? Oo. Ano, pa? Dapat kung Wala, ibibig pa ko Sige, tama ba na? Sige. Pila ka minutes? 5 minutes na? Okay na po, dog 5 minutes na lang mo ha. Okay. 7 na po, 7 kay 7 man to ya. 7 man tong Sige. 7 lang. Okay, naman lang atong negative side siya pagsupak. Ano yan, napunta karon sa mga pangutana, sa nagbutang pangutana sa atong affirmative side rather than masin sa 7-day Adventist Church. Sige bro, magsugod din mo oras sa pagsugod din mo tingog. Alas 10:54, go! Okay, ako gyud nang gisulat ang imong gisulti. Amatod nimo, pag ang statement ang mga pari mibiya sa kamatuoran, nagpasabot ka na nga general statement og nag-refer sa tanan, mao na imong gisulti. Ang pangutana nako, nagtugan ba ka ato sa tinuod o na makaka? Yes bro, natugaan ko og ikaw po ni angkon nga ang mga is general. So parihata og conclusion ay gidi na ito ang imong pag-angkon. Ay pamakak kay naay nakoy mga witness nga ni angkon gi ka nga ang mga adra general. Kung general di tanan, so wagi ka na sayo. Next question. Okay, next question. Kay nagtugan man ka di ay sa tinuod ug wa ka na maka, akong pangutana. Ang statement diha sa Malakias Kapitulo 2 versikulo 8
nag-ingon, ang mga pare ni biya sa kamatuoran. Ang akong pangutana, base sa imong pagsulti kaganiha nga general statement na og nag-refer sa tanan unya wala ka na makakmatod nimo diha sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 8 nga ang statement nag-ingon ang mga pare ni biya sa kamatuoran, mo na ba karong barugan nga nag-refer di ay na sa general og tanan nga mga pare mo gitumong diha base sa imuhang gisulti sa imuhang gipamahayag? Yes or no? No bro, kay base dira sa Malakias is referado nag-refer na sila sa nag-subject na sila base sa istorya ana. Kaning imong tema is wa magi kay subject. Consider magid nga tanan og ikaw pagid ni angkon nga general ang mga nidawat ka nga general na. So kanang Malakias 2 kapitulo 8 wala pa po'y Kristyanismo ana. So dili sila makonsidera na nga apil sila kay wala alam mag-apilon to nimong wala pa. So atong apilon katong nana. Next question. Oh, this kanang lisod. Okay, so klaro karon nga ang imong asa imong gibarugan pag ingon nga pari ni biya sa kamatuoran refer na ta sa tanan o wala nag-refer sa tanan? Pag-ingon nako ang pari nga nabiya sa tanan, refer ni sa imong tema. So nag-refer ni sa tanan kay ang imong tema is tanan man. Una kanang Malakias kapitulo 2 bersikulo 8. Doon naman ay subject. Objection, Mr. No? Moderator. Okay, stop the time. Unsa may objection nimo, affirmative? Ang akong pangutana kategorikal. Ang akong pangutana utrohon ako ha. Nagtubag ko categorical. Ay, sa Brumar. Stop sa Brumar. Ito mo yung si affirmative. Sige. Go. Sige. Unsa man gyud ang imong gibarugan sa word nga pagmuingon ang mga pari ni biya sa kamatuoran? Unsa man gyud imong baruganan niini? Nag-refer sa tanan nga mga pari o wala mag-refer sa tanang mga pari? Maunay ako. Negative side. Kinanglan nato ito bago nung kanang categorical na. Ang iyang categorical kasi kinamatay rules niya. Ang categorical, kailangan to bagon po na to siya direct. Okay. Categorical po nga to. Okay. Ato ba? Sige. O sige bro, Negative side. tubag lagi nako nga nag-refer na tanan sumala sa imong tema. So akong gilatag ang imong tema. So kanang Malakias 2 kapitulo 2 bersikulo 8 is subject mo na. So akong giingon nga tanang pare ni biya sa kamaturan refer sa tanan og apil sa imong pag-angkon nagbase ko sa imong tema. Wa ko nagbase anang Malakias kapitulo 2 bersikulo 8 kay doon naman ay subject. Ug usa pa wala pa Kristyanismo na, wa pa apil ang Kristiyan, wa pa ni sulod ang Christianity na. Wala pa ang pagkapangulong pare ni Kristo na. Og mga apostolis. Mo na akong tubag bro. Next question. Okay. Kay matud mo. Oh, ay katong pagliko kinakalisod na gani ka. Matud Ay, sa mo bro. na nag-refer sa tanan. Mao na imong sanda, nag-refer sa tanan. Sa ato pa dili nimo baruganan nga wala mag-refer sa tanan. Yes or no? Tubag. Ang akong gibarugan, ang pag-ingon ako refer sa tanan is kaning imong tema. John, Mr. Moderator. Okay, objection. Sa cater to objection na. Objection, go, affirmative, go. Nangayo man siya lisod mo nang akong gitagamay lang nga si lisod, digid lisod kayo. Mo na nga kategorikal akong pangutana. Sa ato pa dili niya barugan nga pagmoingong nag-refer sa tanan, pagmoingong mga pari ni biya sa kamaturan, wala nag-refer sa tanan. Yes or no? Okay. Ulo last time. Bro, upper negative side. Yes, bro. Ako muna, namatay rules nga categorical. At pili na tanan duha, yes or no. Explain na din ka. Balag, unsa na imong explanation niya Objection. sa ang categorical. Usay counter. Sige, counter sa. Oo, objection ko bro. Asa man na naisulod kay duha man ka point. Kaning Malakias kapitulo 2:8 or kaniyang tema. Asa na iya isulod para masayod ko asa na ko sa tubagon. Hello bro. Okay, balik ko kayo putol-putol. Madungan bro dan Wasit. Bro, madungan. Oh, madungog ra. Siya ba para Asa man yang
mo na akong counter bro, asa man niya gusto i-point kaning Malakias Kapitulo 18 or kaning yan tema? Okay, ana bro. Mukha mo ako lang dito na. Ana mo na bro, ang atong affirmative side. Yan lang trabaho ko ng mga tana bro. Dili na bro, pag acquired line mo kay paminaw ka mo tana. Importante lagi nato ani bro nga. Dili lagi bro categorical man god ato bagal na bro. Sige bro, pwede i-consult yung pangutana bro. Ano ko sa affirmative side. Dito. Affirmative. Apa dia? Oh. Ano pa ko? Ano Okay. man? Ko siya, balik kay yang kwan bro, yang kwan pilian na niya kay wag na balik na daw niya. Balik. Sige, para makapinsar po siya kung tubag. Di ang akong pangutana ha. Matod niya siyang tubag. Pag maingong mibiya sa kamatuoran, ang iyang baruganan niya na tanan. Nag-refer na sa tanan. Karon akong pangutana, sa ato pa, dili ni mo barugan nga pag moingong pari mibiya sa kamatuoran, wala nag-refer sa tanan. Yes or no? Tubag, Mr. Negative. Tubag. Akong tubag na depende, yes. Yes, sa imong tema, magbase ko sa imong tema. So kay imong tema, klaro sa imong tema nga this is la consider nga general speaking o ikaw mismo ni angkon nga general speaking. So muna nga akong gustong mahibaw-an nga asan nimo gusto tubagon sa imo bang tema or kanang imong gidala nga Malakias Kapitulo 28? Okay, next question, okay na. Question. Ang akong tema, ang mga pari ni biya sa kamatuoran. Kanang akong tema, base na sa Malakias Kapitulo 2, versikulo 8. Kaya mabasa man sa Malakias Kapitulo 2, versikulo 8, ang mga pari ni biya sa kamatuoran. Ang imong pangutana kung asa na base. Ang akong pangutana, ang akong premise, nabase na siya sa akong tema nga base usab sa Malakias Kapitulo 2, versikulo 8. Sa ato pa, imong barugan karon nga ang akong tema nga nabase sa Malakias Kapitulo 2, versikulo 8, nag-refer na sa tanan. Yes or no? No, sa imong tema, wag ka nag-subject og base na sa Malakias Kapitulo 2:8 nganong isulod man nimo ng Malakias Kapitulo 2:8 nga wala man ni sa imong tema. Ayog dugang yung imong tema, Mr. Objection. Ayog di ba klaro sa imong tema oh? There is no subject and there is no quote nga Malakias Kapitulo 2 based in Malakias Kapitulo 2 versikulo 8. Wagi ka nag-subject dire, wagi ka nag-quote og verse dani. So Question. Next question. Matod nimo wala ko nag-quote og Malakias Kapitulo 2, versikulo 8. Ang akong tema, klaro sa imong gidabasa bisa ikaw pat nag-unga tema. Pamatud-an ko ang mga pari ni biya sa kamatuoran base or sumala sa Biblia. Ang akong pangutana. Ang Malakias Kapitulo 2, versikulo 8, nasa Biblia o wala? Nasa Biblia o nasa encyclopedia? okay, tubag. Sakto ka, nasa Biblia, pero ang imong tema is general speaking, wala ka nag-quote, wala gid mo sumala sa Malakias Kapitulo 2:8. Wala sa imong gikot. That's why importante lagi otro galay kung mugama ka og tema, importante i-subject nimo. I-subject ba? Kay kanimong tema is consider tanan nin old and new, kana ang gigamit old ra man na. Pero sa imong tema nga gibuhat is old and new kay consider man ni mga og nidawat gali ka ang mga general. Non sa Next question. Karon. Okay. Matod nimo, yes. Ang akong pangutana, uyon na kakaron nga ang akong tema ang mga pari ni biya sa kamatuoran base sa sumala sa Biblia. Muuyo na ka nga mauna akong tema, yes or no? Okay, sumala sa Biblia, uyon ko. Pero tema ni ha, nga ang imong siwana ay sa objection Mr. Moderator. Okay. Objection. Ni tingog man. Ipaminaw sa akong kwan. Okay, bro Dan. Affirmative side. Mo lang ako lang ang kuan. Dito sa bawon yang tubag.
basta motubag lang siya kung na po kayo matay ka brag mo objection ka kanang wala na kutuman imong kategory kan i-cater lang sa moderator kay ako rin bahala din magpapatubag sa iya. Pero kung di ka mo objection, ako mo tubag siya, ako hangyo nga mo hilom lang ka. Okay na bro, Dan. Sige, go. Bro, Okay. tubagan. Mali pa Okay. bro. Base sa Biblia o base po sa Biblia ang pagguba sa iyang tima. Kay naaday pare nga wa nibiya sa kaning nibiya sa kamatuoran. Muna ang iyang pahayag karon half truth lang ba? Muna ang Next half truth question. akong giduwangan og Next question bro. Mr. Moderator, clarification. Ay, Okay, Mr. Moderator, clarification. Nadungog Okay. na nimo. Nadungog na nimo. Ug nadungog wala tingog bro, paday di Omar. Sir, Hello. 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 Hello, bro. Sige. Sige. Oh, dungog. Bro. Sige. Mr. Moderator, Okay, balik mo si bro. Madungog na. Sige na, go. nadungog na nimo ang tubag ni Marbores. Nadungog na sa katawhan ang tubag ni Marbores. Sa akong pangutana nga muuyon na ba siya nga ang akong tima ang mga pari ni Diya sa kamatuoran sumala sa Biblia. Ang iyang tubag ni Mr. Moderator, wala ayaw pagkuan, ayaw pa og pagpahayag diha kay napaka sa pangutana. Ngano mo pahayag pa man ka? Badlo nga Mr. Moderator, dili man. Modern time ka, bro Dan. Namang ko sa atong trabaho karon kung mangutana bro Dan. Ay mo Gani. mangutana ni ka bro, tapos siya mo tubag. Ay, depende lang kung di na ka mangutana, ana bro. Muna atong rules atong debate man god karon. Natay tagsa-tagsa ka mga rules ba. Karon imong pangutana ang imong trabaho mangutana. Ang iyang trabaho mo tubag. Dili ko pwede mo ako ba clarify pagkana ko dili na. Kaya di na ko trabaho isip moderator. Ngani. Bro Dan. Ngani. Ayaw, ipangutana na bro. Ipapangutana siya kung wala sa ipangutana ditso na ta. Ngano mo conclusion naman siya ngano mo. Aja. Kung kami ko na so bro Dan, mangutana pa ko di na bro. Mao na akong point. Dili na humana ang debate kay nidawat na siya nga akong ang pare iya sa kamaturan sumala sa Biblia. Mao na nga humana ang debate kay Ayaw nidawat. lagi pag conclusion ipangutana lagi. Ana bro. Dili bro ana bro. Dili mag kita mo decision ani god. Wala man si rules nga kita mo declare, ikaw mo declare. Sa Wala man si mga rules dan, nga ako ikaw mo dugay na declare. ka sa debate, pispis pa mangyapong ka. Siya mo declare. Dili na bro. Ay bro ba natin klaro pa Sorry. Ako ate clarify mga si bro Dan Masin. Siya may nangutana, yato ba mangutana, ikaw mo tubag. Pero kanang dili na to i-allow ni Mika nga. Ay mo trabaho mangutana, dili time nimo bro nga mag-claim karon o magpamahayag ka. Imo trabaho mangutana ka either kung mag-conclusion na ka. Bro, Ana man na bro. wala wala ko nag-conclusion nga daog nako o naperde na si Marbores. Wala ko nag-conclusion na. Ang point lang nako ni angkon na Bro, siya. ipapangutana na bro, ngano mo kuan pa man sa kadili man na rules niya nga mo kuan karon mo statement. Modern time na bro. Ako ang nagbaliko na. Padayon. Motivators ba? Wala problema bro. Kung dili na ka mo, wala alam na bro. Kung dili na ka mangutana bro, undang ko na ang pangutana. Dili na sa mutubag. Dayon, dili na to na i-allow sa debate sa online nga. O dili magun na nato trabaho mo itag daog na human na dili na to na i-allow sa social media. Depende na sa mga tao mo tanaw. Pero karon nga tayo bro, imong tayo bro, mangutana ka. Mangutana may trabaho karon gud. Dili ko pwede kamo lang magpangutana na ida isa mo tubag. Usa bro, dili ka mangutana bro, Dan. Klaro na ko Mr. Motor, akong gingon, dili na wala na koy ipangutana pa ni uyon na siya. Okay na, pila. Ni Diya sa kamaturan Pila. Wala din mangutana si Brother Dan Masin. Tayo humana man sa usapan to, sa conclusion na niya sa man eh. Wala na. Conclusion na bro. Kung mo conclusion siya, okay ra. Pero ako, sapat na nga nadungog na ko nga ni uyon siya. Abi kung way dagan na, dagan mo lagi ka. Wa ko ning dagan. Sapat na ni uyon ka. Okay na bro, sige okay na bro. Wala na conclusion si Brother Dan Masin.
Ato na respeto, dili na siya mo konklusyon. Sige, Ano bro, sige na bro. Sige na. Bro Mar. Sige na. Okay. Ikaw bro, di mo konklusyon mga bro Mar na. Di na ka Yes konklusyon bro. ko na kasi. Conclusion ko bro. Conclusion ko. Okay. Kita Kay Okay, at dili ayo kong kopya niya, mga kong kopya ni ani kay mga tuog na mi sapat na sa kuha nga ni angkon kang mga paring. sige, sige. Okay bro, sige, okay na bro, sige bro, okay na bro, sige. Okay, ato na ihatag ang atong ihatag bro, sige bro, konklusyon na ka bro. Oh sige bro. Sige bro. Mo lagi nga atong 5 minutes lang. kani si Dan Martin dugan nas debate pis-pis pagapog panabot. No? Na sumala sakto nga nasa Biblia ang yang kwan pero kulang ang yang statement. Nga ang yang gipokus is katong Malakias kapitulo 2:8. Unya ang yang tema napamatud-an niya pero kulang bungkag gyapon na sa Biblia gyapon nga dunay pari nga wa di biya. Motoy maka full statement. Ang yan kung kuan is kulang-kulang ba? Kulang-kulang og panabot. Dili ta kulang-kulang og utok siya. Kulang-kulang yang panabot. Napamatud-an niya sa Biblia half truth. Pero gibungkag na niya mismo gali siya ang nagbungkag nahimo sang affirmative nga nahimo po sang negative. No nga duna day pari nga wa ni biya. Sumutoy maka full truth. No? Mo bitaw nga bungkagon po nako na sumala sa Biblia. Si nabungkag nako. Kay mismo siya nagpahayag nga dunay day pari nga wa ni biya. Mo na ang gingon nga once nga duna koy isa lang ka pari nga makapakita nako niya nga wa ni biya. Wa ni biya. Bungkag kay yan tima oy. Hashtag bungkaga oy. Hashtag bungkag yun. Luoy kayo. Mo na nga sige na sa objection na lang sa pangutana. No? Sakto mo daw yan, nga napamatud-an niya, pero half truth. Half truth. Gibungkag na pagka full truth, nga doon na po'y pare, nga wa ni biya. Pero sa iyang tema is full truth. Full statement ba? Consider ni nga old and new. Ang iyara mag-apil, ang old, nga sa iyang tema, klaro kayo, general. Old and new man eh. Mao lagi nga magama-gama taog tema dapat masayod ta sa bawat word importante kay na bawat kaning isa lang ka na piti gigada na no piti gigana sa iyang tema pamatud-an ang mga pari wala sa nag-subject o wala pud sa nag-quote wala na gisulat sumala sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 8 wala na nakot wala dira sa tema namo nga among giuyunan. No? O wala pud sa nag-quote nga Old Testament aron nga makasubject ta Old Testament o New Testament ba nga pare ang nibiya. Mo nang dagan naman to ya. Dagan naman to ya. Kaya ana, luoy man luoy. Okay na bro. Okay na bro. 5 minutes wala pa man siguro to 5 minutes bro. Abi? Ano ba? 1 minute and 35 seconds. Muna nga ang iyang gipamato this half truth lang ba? Pero sa iyang tema is full statement, full truth ni. Doon na nibiya nga pare, o doon na po'y wala nga nibiya pare. Karon kay ngayang statement ang iyang pamatud-an is kuan man pamatud-an niya ang mga pare nibiya sa kamaturan. Consider general ni nga term og siya ni angkon o consider ni old and new. So nabungkag nako ang mga apostoles wa nibiya. Ang si Kristo wa nibiya. Yan ang kontrahon ang moderator. Imbis ang moderator, dili niya kontra. Muna yung nga dugay na sa debate. Ito'y pagyapon. Iring-iring pagyapon eh. Di pagin ni sa iring. Iring-iring pagin ni. Di pagin ni sa iro. Ito'y pagin ni. Mao na sila makalibog na. Mao na bitang ilang nga. Sama silang kaning kadako-dako nga ang bata di tao. Munang mga libog sila utok. Kulang-kulang ang ilang panabot. Wala ko na kulang-kulang ilang utok ha. Kulang-kulang ang ilang panabot. Or, kuan ba, kanong dili kumplito. Okay, time na bro. Bro Mar, salamat. Tulog na ta bro. Okay. Nidagan naman. Salamat no sa kuan. Pasalamat sa ta sa atong mga milahutay sa pagtanaw sa atong debate. No, sa ating tanan niya. Okay, naman. So natapos mo sa at gisugdam sa pagampo at mo tapos sa pagampo, bro Mar, ikaw gyapon bro.
Okay, salamat sa ngalan sa Manang sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko naman, salamat kayo nga napabarog na to atong tima o nga atong kaatbang garon medyo nagkaipit tungod ni sa imong kaalam nga imong gibubo kanako karon ug tungod ni sa guide nga imong gihatag kanako karon aron mapahayag ang kamatuoran nga kanunayon nilang atakihon sa mga protestante ug karon gabi una no nakita sa mga viewers o sa mga uban bang viewers nga atong kaatbang nagkalisod gyud sa atong pangutana tungod ni sa imong pag-guide nako Ginoo o akong dakong pasalamat kanimo nga kanunayon kang naga hatag og kaalam sa among tigdepensa sa kamaturan. Ginoo, dili kami magundang depensa sa kamaturan nga imong gipadayag kanamo hantod nga dili magundang og pamuak o pangguba ang mga protestante sa mga kaalam nga imong gibilin kanamo diri. Ginoo, ubanay kami og subaybay kami og liguna kami sa among pagtuo isip nga manununod sa imo ang anak nga ang among Ginoo nga si Jesucristo. Kini akong gipangayo pinagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.